Sige. So, maing hapon, alam ka na itong tanan, mga residente din sa Alegria, San Francisco, San Luis Sur. Ako si Genevieve Hiramis Papillero sa Jerusalem Church of God Seventh Day. So, ako muna kong pagtawag mo sa ato ang barangay captain na naghatag o permiso na ito. Barangay captain Blandina Rufila. Daghang kayong salamat o sa tanan ng mga nagapanam ko, maroon ako na. So, magpasalamat kita mo nga at last or nadayon niya na itong in-person. Na-use mo ko online sa mga na nga murag. First time ka na ako, okay man si Sir San Pablo kay ano naman, kanang hanas na siya sa ito ang face-to-face. So, mo ko nung ang Jerusalem Church of God, no? Ano gid siya? Kanang jutay ra gid mi na nakita ninyo karon, I can say that this is a battle between David and Goliath. I know that you are a big church. So, dili gid malalis bisan pa niya sa social media, no? Daghan gid kayo nga nag oppose or against sa moa. Pero si San Pablo Apostol nagaingon nga dili na to gayud gid kaulaw ang pagwali sa maayong balita kay kini mo ang gahom sa Dios alang sa kalawasan sa pagsatang sa mga batuo una sa tanan sa mga Hudiyo ug ngadto sa Bisayanon, meaning to say universal ang church nga gitukod ni Ginoong Hesus. Again, mao na ang akong proposition nga pamatud-an kayad sa Jerusalem Church of God na kami kayad ang tinukod ni Ginoong Hesus. Ang amo dai tuod nga Philippine headquarter na sa Pagadian City Central Church. Na ang ako ang usa ka igsuon no nga si Brad Maximili Bantilan sa siyang naas ako karon. So, salamat sa paghatag og interes. Ang amo dai tong world headquarter unay kilain Jerusalem, Israel. Thank you very much. Ako na lang pare. Pareho na lang ako na. Yung ibabag. Okay, sige. So, once again, Jerusalem Church of God nagdala sa mensahe sa third angel's message. Kung sa mga third angel's message, nag-auhag na sa mga katawhan na mukwas sa isa ka iglesia kung babaeng agitawag o bigaong na naa sa Revelation 17 na walay laing gid na ko matumbok kung dili gayon ang gidala na iglesia sa Roman Empire nga mao ang Roman Catholic Church. Dili na maghatag ang Ginoo og warning nga pagawasod kung wala na sulod. The universe is already sealed. That's why it's an invitation. Kung dili mo matuo, basta kay nakapamahayag kami nga mauna ang di kinahanglan sa ato karon. Now is the time of salvation. Bitago mi sa taas na panahon tumod kay ang political power sa papacy. Grabe kaayo ka strong tumod kay suportado kini sa Roman Empire. So Lucas 8:17, nothing held in secret that shall not be manifested. Walay aso nga makumpon, mabutyag jud kini. So kung bitago kami sa unang panahon, nan kami naagi hapon bisan pag gipamatay sa Roman Empire ang among mga kaisunan, pero wala sila ni give up. Mao nang pag generation to generation na aragod hapon ni mutubod kami ni Ginoong Hesus 30 AD. Nano 30 AD sa Jerusalem, Israel, ato nang mapamatudan niya. So pamatudan na to naman yung atong topic. Any topic can be presented as what we agreed. So ang church, gitawag na siya body of Christ. Gitawag po na siya bride of Christ. Gitawag siya people of God. It's a separation for God's purpose, distinct from the world to live holy lives. So, mana no nga, ang atog yung kanang purpose para mangyad sa kaluwasan. Individual ang kaluwasan. Naa sa matag-usa ang desisyon. Kung asa gid ka mopili, tarong panahon na, no, sa mga universal deception nga itong nakita, no. So, mga niya akong ingon kagay na Revelation 18:4, gumula kamo, katauhan ko. Wala na in your church, naglingkod sa daghang tubig. Unsa man ang tubig, daghang tubig. Mga na ang katauhan, tinulungan, tinulungan na sa
that's a description of the Roman Catholic Church na nag-inuno nga gidala siya sa manarap na mapintas. Nga naa siya'y nagdala kaniya nga pato, the fourth beast, nga naa'y pito ka mga ulo na pula ka sungay, nga nag-asol of sa scarlet and purple. Makita na to, no? Scarlet and purple. Mga manay gisuot sa pari. Di na to ma-deny. And that's again the description of the whore or bigaon na babae. So now the question is, what is the identity of the body of the, or the true church? Before nato mailhan ang identity sa lawas, ato sa nilailahon ang identity or ilhanan sa head. Pwede naman mabuo ang church kung walay head. Ang iyang ulo. Okay? So, sa ako ang presentation mo, nimo, identity, una, walay laing gisulti si Jesus the 3 days and 3 nights. Isip yang ilhanan. Ikaduha, ang giingon din ha sa Juan 10:30 na kanang ako mga kumahan na asala ko, salamang kami. Si Jesus nagtay og pax. Jesus burned and died at Jerusalem. Dunala ko siya magbasahan pa na makay mahudang time. Unang pamatuod, head of the true church. Wala siya laing giingon ha. Ang ilhanan sa matuod ng Kristo nagpabilin sa lugnganan tulo ka adlaw o tulo ka gabi. Karon, ang tulo ka adlaw o tulo ka gabi iba, makita gikan sa Friday to Sunday dili. Buhara na ang gabi o isang ka adlaw. Dili na to, baka ka na nato mga anak. Kabalo pa o pila, kagabi o pila ka adlaw ang isang ka adlaw. So, mo ni siya, maroon tayo ang Roman Empire. Ilang hino, midnight, tatumanan sa Daniel 7:25, nag-change nila ang panahon ng kasibuan. Whereas, kung tamo mo ni, sunset to sunset, una ang night, and there was evening, and there was morning, the first day. So, night and day, that's 12 hours, a total of biblical 24 hours. Sa ako ng hihon, manumang karapan man dilog, unang ka, adlaw sa gabi. Human, iyahang gituha na po ang light. Dahil ikawat na po dito sa lain na pong party sa gabi para matunggok ang 24 hours. Kana kay para iyahang makuha ang pinatibukan na 3 days and 3 nights. Pero punaw na po. Okay, mauna ang ano ang 3 days and 3 nights ha? Namatay din ang Ginoo si Ginoong Hesus 3 p.m. Kuha tayo, sakto tayo. Night 1, 2, 3. Dili siya namatay. Dinha. Ang pagsugod ng ihap, Panginoon nga, pagsugod ng ihap, dili-dili. Nagbitay pa siya sa krus. Dili na ito magsugod. Anang gilugong na siya sa diha nga muhapit na ang yearly Sabbath. Nung duha na ito, duha pa adlaw may papahulay. Annual o weekly. Pagtuno dili, mauna ang unang gabi. Okay, kaya nagbitay pa siya sa krus. Pinumduman na ito ang basihanan si Jonas dito sa tiyan sa dakong asba. Tulog pa adlaw, tulog pa gabi. So, mahita po na dirigit ka matugod sa paglubong na. Hangtod na maabot diri, nabanaw si Ginoong Hesus diri nga party. Okay, ang matugod ko sa ano ha, nag-ingon. Sa tapos ang adlaw na ipapulay sa banag-pagbanag-banag sa nahaon ng adlaw sa semana. Unsay event, dili magpabanhaw nga exact or actual. Kung dili pagbisita ay pag-ato na sa mga babae, wala naman dito si Ginoong Hesus. Meaning to say, si Jesus Christ na resurrect sometimes previous. Take note, ang pagkabanhaw, talitra na sa usa ka pagpamilo. Diba? On notice sa Linika 4:16, talit lang, ana. So kung na siya nga actual, diha siya na itabo, binhi nga part. Sa diha, namutuli na ang aning night. So meaning, katong pag-appearance, sa first appearance, sa second appearance, dili na nahitabo. Kaning Juan 20:19, nga unang first evening, evening of the first day of the week, dili na siya nahitabo. So kung ano pa ako kung magpapanyaw, mali, deception. Tanawa ninyo ha, tanawa, klaruha, bukha ang mga mata. Kaya itago ang matuwag ng Ginoong Hesus sa mga Hudiyo o sa mga Roman Empire. Matthew 28, 3 hangtod sa 16, gibalik sa mga iskriba o mga Pariseo ang mga Roman Empire. Aron ipakalat nila ang mali-maling balita. Mabito lang na ang giingon sa mga Sadducees. Walay pagkabanaw. Manuman, di ba sila mukhang pagkabanaw si Ginoong Hesus? Kailangan itago. Mauna ang mga Sadducees na himo silang
opposition ni Ginoo Hesus. Si usala ka ha? Again, head si Ginoo Hesus, inhangan sa batod na Kristo, inhangla na kung kunan. Okay, both guys, pwede niya matay, unang gabi, unang adyaw, ikaduhang gabi, duhara pa ang gabi yung isa pa, adyaw. Huna-huna, anak, nag-warning na si Ginoo Hesus, magbantay ka kay human na kukulakaw na ay manungha ng mga bakakong Kristo o mga bakakong mga manalagna na magtutuyo, na murapot sila inood. No, ang anghel ba yan nung magpinabuhigod siya? Nakarabit ang murapot ang anghel. Sumama siya ang atong bantayan. Okay? So, bisan pa ganyan ay nanawin nila ito. Midnight to midnight. So, parang yung hapon. Madli. So, bukha ang mga mata. Okay, next. Okay, kanya siya mga actually dili igo. May nagingon sa mga nga walang kabutangan ang tulong sa Ginoo. Bisan ka maupo na ka makakaroon nga dili mahigo ang pila ka oras na mga pagtindog. Ano-ano? Okay? Preparation of ointment. Pero kung ako pa ni siyang explain further, mahawag akong time. Di magiging human karon. Pero I hope na magbaton mo interest unsa gyud ang ilhanan sa mga tuod na Kristo. So dinala ko siya kanan ha mga kanang supporting ra na siya mga explanation. Next, mao ni ang reason anang time po sabi kadali lang kay mo. Okay, ikaduhang rason. At katukona nato sa Labato si kapwa pribisan 3 nights di ba imanan mo nabanaw si Ginoo Hesus sa Domingo, which is mauna na ang reason nga nung nag-Domingo na mo huwag ka ng simba hirumduman na ito gabi pa lang sa evening ha nabanaw na siya. Okay, so kami karon mauni ang Trinity, which is again a false doctrine nga naman gireject or gi-excommunicate si Arius nga naman tungod kay nagwali siya na ano yung Trinity? Kung eternal, kung equal, o kung substantial. Complete ni ani ng mga verses, eh, nalang kunako siya isa-isahon. Na nung wali man siya, ana ang inuod. Okay, ani ha? Matiyo mo ito sa visibility. Ano siya? Si Ginoo Hesus, mauna siya. Siya na lang isa ha? Father, Son, and Holy Spirit. Wala ilaing gitumbok niya sa Matiyo 28 sa Nisabibi nga naman. Siya kayang ato ang Tuhan. Siya kayang angalan kaya niya ang kaya itong babapasmuhan. Sa ato pa nga, mauni siya, ani, mauni si Lord Jesus Christ, iyahara ng pangalang tanan. Naapa siya amahan, kay dihin man siya mahimong ni Jator sa tawo, kung wala siya sa tunga. Mauna ko na una ninyo, magsipo ang tawag-tawag ni Yuri. Nga naman, wala pa naman tungo, nga kami siya, mauna ni Lord Jesus, nga naman, bihatap niya sa iyaha ang tanan ng gahong. Siya tanan ang mo Jack sa tuwa. Okay? Sabihin na ako siya po. Ako na nabagyan tayo. Nahurot akong time. So, kanin siya, no? Panawa, liiya, bukha ang mga mata. Next. Okay? Kanin. Self-registration. The appeal kid ni Mr. Alima, no? Na admitted facts. Mga kaisunan. Wala pa rin nag-submit si Ginoo Hesus sa Pilipino. Nag-submit siya. Nga nag-require naman. Yan na siya. Ingon siya sa Pedro, ang mga anak sa tao, dili ang paamay mo hatag sa anang tax. Pero kay requirement, sige, bayari sila. Mauna ang nahitabo na mo. Nga nung napasig-register ni, girequire ni sa ang gobyerno. Isipod paghatag ang proteksyon na mo. Nga naman, naagi permanente magdala o ka na nitong impostor. Dili lang kami ang Jerusalem Church of God. Mauna ang nahitabo sa unang panahon, dili lang ang Roman Catholic Church ang Christianity. Gitago ang Nazarene. Okay, tanaw na po ha? Okay. Huwag matay pa rin po. Nag-hal pa tayo. Matay man ako. Dili ni siya mo ang akong ingon. Ako lang ihatag in advance. I-compare ka ninyo Nazarene o Nicene. Siguro kung kita naon niya, pero kabanyang kamag-overview. Okay? Okay. Karon, namatay si Ginoo Hesus, iwan mo, gitukod ang inyong church 33 AD. Lamang ni, nga naman, 30 AD ni. Nga naman 30 AD. Diri siya, ani. Nga naman, si Ginoo Hesus, gitagla na ng daan, dili mahito ko ang New Testament kung walay Old Testament. Okay? So, ang Old Testament, nagtugan na daan, Daniel, Shetty, ay dahil Daniel, no, hindi ba ti Shetty? Sa tunga-tunga, sa usa ka semana, pagapatyo ng Mesiyas. Wala lang tunga-tunga sa semana, no?
mensahe. Yahang edad 30. Namatay siya og 30. Meaning 33 yahang edad. Sa diha nga namatay siya. Meaning, ani siya, mauni ang end of 70 weeks. Dari ang decision making ni Simon Peter. Kapag itong gingon nga, ang kaduhubaran din sa iyo kapo. Kaduhubaran din sa langit. Din hiya ang decision making. O sa mga decision making? Diba? Na sa Roma 11, na ang katong mga wala nito ang Hudyo. Duha ka klaseng Hudyo ha? Ang wala nito, wala nito. Pasangin ka sa pasangin lang nininyo. Dili niya ang katong mga Hudyo na wala nito. Hudyo niya na kaupat sa mga apostolis. Okay? So, nalito mo ka rin na ang mga Hudyo, dito ko sila na si Ginoong Jesus, dinhingid no. Before siya isa ka sa langit, nagtukot siya o iglesia ni Arminin, iya ang isubmit dito sa iyang amahan, ang iyang church na dito ko. Basahan ka din ang Juan 17. Nagpasalamat ako kanimo kay natapos ko na ang buhat na akong ibuhat na inong iinslap na ako. Ihang ito diyan, ang church. Kung sa gilin ito sa Pablo, gilutos niya, ginganan niya Church of God. Now, ang Church of God ba? Ihi pangalan. Time is over. Okay. Pangalan ang Church of God. Thank you. So, daghang salamat. Unang magdidibati atong pagpakan. Ladong ganato kung giunsa niya pagpabarog ang tema nga iyang ipabatudan. O balipayon siya uban sa kadasig with all the audiovisual, the liquefied crystal display nga niya karon. Aron makita nato kung unsa gyud ang kasaysayan nga iyang isgutan sa pagpabatuod niya nga ang Jerusalem Church of God 70 mao gayud ang gitukod ni Kristo na simbahan. Karon kay human naman siya og pamarok. Adiyala sa kita sa napulo ka minuto. The cross examination. Pangutanon siya sa tanan niyang gisulti sa iya pinangga ang magdilibati. Mr. Timekeeper, ready ka na ba? 10 minutos ang cross examination. O gato kami nihatag sa muhatag na iling pagpangutana ngadto sa nagpabarog gikan sa Roman Catholic Church Mr. Paul San Pablo Alim. Okay, thank you Mr. Moderator. Andam ka na Madam Pilirino? Papiliero? Okay. Okay, okay. Andam na ka matabag? Okay. The series of my questions in the first phase of the interpellation period is asking about the origin of the Jerusalem Church of God 70 sanctified incorporated. Matod mo ang headquarter ni ini naa sa Pagadian. Sakto to? Sayo. Microphone. Okay. Sakto tayo sa Pilipinas kay ang every nation na sila kaugalingong pamalaod sa Philippines. Pero we are not talking about world headquarter. And as I told you, it's Jerusalem Church of God. Di na siya malilisan nga naman. Sige nung Jesus mo ng pamanak niya sa iyang amahan nga si Haring David. Ingon ang balang kasulatan, ayaw ibalihin ang karaang mohon. Jerusalem Church of God, ang sintro sa kamaturan, sumala usab sa Lucas 24:47, ang pakinusulo ng pagpasay, magsugod din sa Roma, sa Jerusalem. Basahan, bukhan mga mata. Thank you. So before ang second question, ikan sa Roman Catholic Church, sa tungang yun, ang operator na ining sound system, nga hinahinayan gamay para delay mo feedback, gamay lang. So, ako gipaabot sa duha ka magdidibati, nga ang pangutana, usa ka minuto, o ganto mag-usap, usa ka minuto. So, sunod na pangutana. So, yung mong i-admitir nga ang headquarter sa Church of God Jerusalem 70 sanctified sa Pagadian o narehistro kini ni atong Oktobre 23, 1921. Sakto? Sakto. Wala in denial. Sa kuragingon, tungod kay, ano ba yan o? Lumakaw ka mo, pagbalihan
Jason on the way pa. Imagine na, 33 AD ang Roman Catholic Church. Ano sa muna po kiri? 1521, dili pa yun mga pari ang nagdala. Political motivated. Si Ferdinand Magellan. Just imagine that. Wa, kung mautan na sa Catholic Church, ang mga ipautan na sa iya kay si Ronald Presentara. What is your objection, Mr. Arima? My objection is about she is not responding my question, Mr. Moderator. So, kindly repeat the question para reiterate, para madunggan ni this GDB. So, imo nang affirm na kini na rehistro ni ato 1981. Kini nga rehistro ni ato 1981 ang panimanda ini. Unsay pangutana, Mr. Aliba? So, moyon ka ba kini di ang Jerusalem Church of God 70 sanctified, incorporated? Kumpang niya dahil eh? Ma'am, GDB, ang pangutana ni Mr. Aliba, moyon ka ba? Kini Jerusalem Church of God 70 sanctified, kumpanya, diba? Correct. Organization. Kung mong to organization, bilari siya company. Company of people. Okay? Thank you. Okay, company. Nga naman, si Jesus nag-gather sa mga apostolis. Dili din na company. Plus, ang set group ang nag-vote na nabutangat incorporation. Dili kami. Meaning kasi nag-submit kami, pero sa may problema. Company Magellan Church, it's an organization. May problema, wala. Wala. Next question. Kini, nakaila ka ba ni Andrew Dagger? Andrew Dagger? I-commission siya sa Church of God 17 at 1931 nakaila ka ayun to build or to establish a church in Jerusalem. Sakto? Tama. Okay. Pero kanilin lang. Okay, matabag ko. Igo siya nag-reorganize. Kaya ano man, nawala ka sila ng ano, ilupos marun sa marun Roman Empire. Pinagduman ako ang mga diupod. Gidagit ni Nabucodonosor 70 years dito sa Babylonia. Walay tao ang Jerusalem. Kung kami wala dito sa panahon na i-vacuum tungod kay gilutos kami sa Roman Empire, ang Roman Papacy. Thank you. So, imong before we proceed ang sunod pangutana, ato ipaklaro sa duha ka magdidebate nga pabuto sa nato nga mahuman ang pangutana adi sila ang tubag. Kaya pabuto sa nato nga mahuman ang tubag adi sila pangutana. Proceed sa pangutana. So, objection sa objection sa muna. Okay, based on our guide, ask question based on the presentation. I would like to ask the moderator, focus on what I am presenting. I am ready to answer. Ayaw siya i-kanang i-state. Sige naman, isa sa akong hisbutan. Head of the Truth Church. Buharang ako ang puntong nagihatag. Counter objection, Mr. Moderator. What is your counter objection? Dili ko mag-at sa iyang presentation. Ewa pa na sa topic. Ang atong topic, imong pamatudan ng Jerusalem Church of God 70 sanctified, ito ko ni Kristo. Mao nang sa akong first question, sa akong premise, ang series sa akong questions, nangutan ako about sa origin. So may affirm na siya na si Andrew Dagger i-commission sa Church of God 70 ni ato 1931 to build a church in Jerusalem. So mupusit ko sa akong pagkutana related sa origin. Ayaw ko ipoto sa imong presentation na wala niya om sa tema. Moderator's time. I-ups ang oras. Kanang ang atong pagutana dili mo gawa sa tema. Ang presentation pwede bisakasa. So, before our objection, Miss, mapapilyero. Kanang ang pagutana tubagon sa ipangutana. So, what is your objection, Ma'am Papilier? Okay, objection. I am clearly telling everyone, pag mag-hisgot ang iglesia, na i-head, na i-body, una na ako ihatag si Ginoong Jesus. Parang hindi naman doon ang focus sa ito ang i-present. It's a standard rule. Mautana ka muna, base sa itong i-present. So, do not focus on what I am not presenting, but on what I am presenting. So, I hope that is clear. Again, head si Ginoong Jesus, body pa. Dili maila ang kinuot na body kung di na kumailan ang kinuot na head. Thank you. Before another question,
Ako lang i-reiterate paghisgot ang tema na inyong gidebatehan sa duha ka pundok dinhi. Pamatud-an sa Jerusalem Church of God, Seventh-day Sanctified, nga gitukod ni Kristo kining simbahana sumala sa Biblia o referensya. Sa ato pangiyang pag-anhi, sa proposition number 1, sa unang presentor nato, pamatud-an niya na kini Jerusalem Church of God, Seventh-day Sanctified, mao ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Akong ibalik ang microphone ngadto sa pagutana o ngadto sa samutubag. Objection sa mga Mr. Moderator. Basahon ako ang atong gisgutan ha. Okay. I would like to read the question and answer. Any topic can be presented as long as it is related to the position to defend the church he or she presenting. Is it not related to the topic? Inuhiso sa pag-isgutan. Bukha ang mga mata ninyo. Ayaw biyari si Ginoong Hesus, ano man, siya ba naman ito ang sundan siya kung Tuhan? Thank you. Counter objection, Mr. Moderator. What is your counter objection, Mr. Arima? Klaro man God ang proposisyon, Jerusalem, Church of God, Seventh Day Sanctified, itukod ni Kristo. So ang akong itukod din, ang akong series of questions, mapakumahuman, na akong ipalotaw din ang origin para mabulgar ni iyang simbahan na di tinukod ni Kristo. May affirm naman siya nga si Andrew Dagger gikomisyon sa Church of God Seventh Day sa Amerika. Kanang Seventh Day Adventist sa Amerika, mao'y nagkomisyon kang Andrew Dagger nga mag-establish a church in Jerusalem. So akong sunod na pangutan na, kung si Andrew Dagger gikomisyon sa Church of God Seventh Day sa Amerika na itong 1836, gikomisyon na 1931, ang pangutan na, kinsa may nagtukod sa Church of God Seventh Day sa Amerika para ma-trace up na ito ang origin sa gidala ni Andrew Dagger sa Jerusalem na Church of God na itong 1931. So ang pangutan na, Ms. Papiliero, kung kinsa'y nagtukod sa Jerusalem Church of God Seventh Day Sanctified, ito ba ka? Okay. Sige. Kaya dili man siya mo pangutana dito sa mga gipresent na ko. Ito bago na ko ang pangutana. Mali mo ang mga year. Wala kay saktong ha, mga pagbasa. This is the history of true religion by Elder Andrew Dagger. Mga kaigsunan, dili po niyang sinunak na siya lamang. Nanuman, naanay mga differences, nanuman, nag-ispela siya sa University of Chicago. Nag-ispela siya theology. Naaadit ko ang tanan ng mga pagbulgar kay maka-access siya sa library sa Chicago. Objection, Mr. So, Moderator, wala ko pagkutana ang nangyayang ipang yaw-yaw. Akong pagkutana ba si Andrew Dagger, imo nang di-affirm. Okay. Nag-i-affirm ni mo, nag-i-commission sa Church of God, Seventh Day sa Amerika, to establish a church in Jerusalem. Dito ba na ganina? So, sundan ako, katong nag-commission kang Andrew Dagger, nga church dito sa Amerika, kinsay nagtukod niya ito. Para na-priest up na ito, kung kining imong Church of God na gikunikan, makapan ng gitukod ni Kristo o tinukod na ni sa Amerikano. Kaya ko pasahan ng libro ni mga wadyan, tubag. Okay, gitubag ka lang. Mr. Moderator, ang objection niya doon, linsa. Inong out sa kay... Dili man sa responsive sa akong pagkutana. So, moderator's time. Point of order. Ang pagkutana, kung kinsa'y nagtukod. So, kinahala ni mong pamatunan sa Biblia o sa referensya. So, tubag ka. Unsaon ako pagtubag sa mong mali na pangutana? Ingon ka, gikomisyon sa Seventh Day Adventist? No, wala siya gikomisyon sa Seventh Day Adventist. Pagpilya sa General Conference. Objection, Mr. Moderator. Nitubag ka na ganina. Wala ka pagkutin doon na wala ka siya gikomisyon. Ganyan lang. Objection, Mr. Moderator. Pero wala ka pagkutin. Gikomisyon siya. Lagi. Pero mali ang iba. Okay na to. Nag-i-commission si Andrew Dagger sa Church of God. Hello, sister. Pag-spito po sa negosyo. Moderator's time. One at a time. Ni-affirm na kaganina, nag-i-commission. Nadagamay na kasaksi. Ingon ba yan ka nga ayaw? Bukha kinong mga mata. Bukha ba ilang mga mata? Nahibalo ba sila nga nito baga na si Andrew Dagger i-commission sa Church of God, Seventh Day sa Amerika? To establish a church in Jerusalem. Sa ato pa wala pa'y church. To establish pa. I-commission pa siya sa Amerika. So,
pastor. Kanto na komisyon sa Amerika, kinsa may nagtukod niya to. Political style. Ganang natubag na di ay. Ang kalusunod pangutan na, kanto i-establish ka Jerusalem sa Amerika, kinsa may nagtukod niya to. Okay, basahin ko din ha. In the fall of 1931, it was voted at the General Conference that the church should send someone to look after the work in view of moving the world headquarters there when the conditions would present. Arrangements were made consequently for Elder Andrew Endeavor to go and look after the work. Ang pagsuon ng Dili Seventh Adventist, the General Conference of the Church of God, ano man, dito na sila dito sa Jerusalem. Again, naanha sila sa Amerika, tungod lagi ka, kilotos. So, karon, para sa manahimo ng independent nation ng Israel, kay under tulungi man siya sa Panama German tribes. So, na ito po, madili din siya, makauli pa dito, kaya under tulungi man. So, sa panahon nga nahimong independent nation ng Israel, diha sila kay magbalik o establish, meaning wala siya nagtukod o iglesia. Ano nagtukod po ba siya iglesia? Itukod na ganito ni Jesus, Church of God. Church of God. 12 verses in the Bible. The Church of God, maunay, dispasakupan ni Apostol Pablo. Sa diha, mahuman siya malutos na miraculously converted siya. Wala ba siya ngayon na Roman Catholic Church siya na-convert? Wala. Church of God. Wala ng Church of God, ha? Thank you. So, niangkon ka na ang General Conference na 1931, nagbinutuhay sila. Nga si Andrew Dagger ipada sa Jerusalem. Sakto? Dili. Sakto. Dili mo kumamaka. Okay. Pero sa again, klaro ba ang tubak? Wala siya nagtukod, ha? Wala siya nagtukod. Sa akin ang iingon, nabihag ni Nabucodonosor ang mga Hudiyo sa Babylonia 70 years gilotos. Gilotos sa unang mananap mga pintas. Pagbalik, itabangan sila. Pag-reorganize back the headquarter. Pero wala na nawala ang pagka-headquarter sa Jerusalem. Ano man, si Ginoong Jesus siya na tao. Diha siya nagpakamatay. Diha siya nagigyan sa iyang pagkayag. Diha po siya mabalik. May marunod si Pedro, si Kanang Pablo dito na lupong. Kaya, si Ginoong Jesus, ang hama siya lupong sa umat. Kinuwi sa Jerusalem. Kinsa may hope na itong Tuhan. Si Pedro, si Apostol Pablo. Mga kaigsunang bukho na itong mga mata. Okay, okay. Next question. So, matod mo, kipersikyon ang Church of God dito sa Jerusalem. Ang pangutana, kinsa man na Church of God sa Jerusalem ay persikyon na miadtok Amerika. Higanli, kinsa? Okay. Ang mga Church of God na nila nabisagong sa sulput. No, inana. Pero Church of God niya. Okay, di. Ang ako pangutana, Mr. Moderator. Ito ang objection, objection, Mr. Elima. Objection, Mr. Elima. Not premise na po. Not introduction na po. Okay. Para makabalong ka ba? Kung sa pangita po sa tingin na iglesia, kailangan kita kabaluan niya. Okay? Ano ha? Ah, nakatipad to. Okay, ang sagalit akong gingon. Awa, nakasimuna mo na madam. Ako, i-repeat ang question. Matod ni mo, gipersecute ang Church of God dito sa First Century. Okay. Ang pangutana, kinsa nga gipersecute na membro sa Church of God na miatog Amerika. Nga niatong 1931, nag-general conference na si Andrew Dagger pabalikon sa Jerusalem. Tuba. Okay. Ang paghawa diha sa mga anang katawhan sa Iglesia sa Dios, nahitabo na dito atong pilgrim ng mga Puritans. Asa ko nang tingnan ha, nganlan gid bisag unsa? Daghan gid mga kaigsoonan, panganlan ni og Puritans, Valdensians, Cathari, Albigenses. Naa dito nan, naay mga references ana. Pero they disown that name kay gitawag. Ilahan ni Cabardo, ilahan ni Cabias, inana man ang pasagaran. Pero ang amo ang name Church of God. Gitawag lang mga Puritans. So again, ang Puritans, kaya nga naman, ang Amerika, mo'y naghatag o kanabitang proclamation sa freedom of religion. Imagine na ha, sa pa ba, na wala dahil freedom sa unang panahon. E nag-proclaim ang freedom of religion. Sa dihang nag-proclaim ang freedom of religion. For not responding sa question, Mr. Moderator. Nag-respond ako, Puritans. Mr. Moderator, no. Ako pag-utama. Ako lang siya isa-purtaan para makasagot ang mga katawan. O
unsa na objection, Mr. Moderator, ana ko pangutana wa gyud ni ato baga. Moderator side. Ang pangutana nako ba, matod mo time sa cross examination. Awana. Wana ay misap. Okay. So, thank you sa duha ka mga pakilibati. So, ang tanang pangutana, gito ba? O ang tanang tubak, ipaminaw sa nagutana. Ang sunod, mauna ang barugo sa Roman Catholic Church. In siminutos, nga iyang ipabarog ang tema nga pabatudan nga Roman Catholic Church, Catholic Church, One Holy Catholic and Apostolic Roman Church, mao ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Atong i-welcome ang magdidibati sa Roman Catholic Church, Mr. Paul San Pablo Alibu. Daghang salamat, Mr. Moderator, o daghang salamat, Ma'am Ginebe, sa imong napakyas na 15 minutos na pagpabarot. Sa lagda pa na sa katarungan, ang iyang mga rason gitawag fallacy of imaginary conclusion. Nag-conclude siya na ang Jerusalem Church of God, 70 sanctified, na narehistro sa pagabian ni Acto October 23, 1981, tinukod ni Kristo. Muna iyang gingon. Muna wa siya mapokus sa subject matter. Ang iyang presentation, murag manok na hinangkan. Nawa, nagsalimuan ang asa, mangitlog. Gisayangan nimo ang imong 15 minutos na kahigayunan sa pagpadayag sa imong naglagubo o pagbati. Kay dugay ra ka ng hakit na ko, kapintulid na, wagyod ka na ko pansina. Pero sa imong giingon sa Facebook, na basta Jerusalem Church of God na ang maghakit sa mga sipte, di yun sila manukol. Maunang pasailo ako, na naaghat ko, na suklang taka. Aron mabulgar na kining imong gimarugan nga simbahan. Gikomisyon si Andrew Dagger sa General Conference atong 1931 to build a church in Jerusalem. Sa ato pa, 1931 pa dahil ni gikomisyon. Munang gipangutan na ko ikaw, kaniingon man ka na gipersecute. Gipersecute ang Jerusalem Church of God, 1775, nga narehistro sa pagadian. Wala! Matod sa kasaysayan, kaya may isa man eh. Basa man tayo libro sa kasaysayan, kinsa ang gipersekyo. Dili tamang yaw-yaw din eh, sumalat lang sa atong paraghap. Ibasin nato ni sa kalikunan. O sa may kingon din eh, sa pahina 138, the principal reason, madam, bukhap imong mata, bahalag pura nagkandi nga di mamilo, bukhay niyo mga mata. The principal reason why the Romans did try to crush the church was a political one. For such a government cannot permit the Catholic Church to exist. And Nero was the first emperor to persecute the Christians. Kinsa giluto sa Roman government? Ang Catholic Church, dili ang Seventh-day Adventist Church of God Jerusalem Sanctified na narehistro ni atong 1981. Pagkalayo ba sa iyang tinubagan? Murag kalayo sa sinlakan o sa kasadpan? Huwag yung mag-ato. Manang di yun niya tubagon akong pangotana, kinsamay nagpukod ni atong maong simbahan na nagkomisyon kalandro dagat na atong 1931 to build a church. Wag yun siya katubang. Kaya iya fallacy o imaginary conclusion. Mura siyang nag-imagine kang iyang simbahan mo na itinood na why dokumento na nagpamatuod. Mayroon siya kipersecute ko no? Ibutang nato nga tinuod ang yatlin. Munang ipangutaran ako siya. Kinsa na dito sa Jerusalem na membro sa Church of God na miadto Amerika. Kaya iya huna-huna rebuild
policeman. Sa ato pa, tuwa na sila dito. Diyan tulad Amerika, ay kipersipyo, tumalip na po Jerusalem. Pero wagyot siya katubag na naay re-establishment. Wag niya tubaga na katong Church of God Seventh Day na nag-commission kay Andrew Dagger na to 1931 to build a church in Jerusalem, tinukod to mga Amerikano. Dili di ay tinukod ni Kristo na Ginoo. Sister, nagmata pa ka, sister? Ang nagtukod, sister, ang mahibalo ka sa labat na nitambaw kanina di bate. Huwag ayaw in town, sister, pagahia ang imo kasing-kasing. Kinahanglan dili ka mamilok sa kabatuuran. Dito sa pagka 1931, dito nagsugod ang pag-start sa Church of God Seventh Day. Nga kining ni adinhi sa pagadian, sumala sa inyong rehistro, October 23, 1971, with seat number 00010-1534 sa Amerika ni asawa ni sister pagadian eh. Wala kini mahiuyog sa roadmap sa simbahan na gitukod ni Kristo. Wa man tay sopak na ang simbahan nag-start sa Jerusalem, ang origin. Kami mga Katoliko dito o na dito sa Jerusalem ang origin. Apat ang pangutana asa man gilugway. Sumala sa balaang kasulatan Buhat Kapitulo 23 versikulo 11 mo kini ang atong mabasa. Mingon ang Ginoo sa apostol na si San Pablo, ingon na nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, inahanglan nga muadto ka sa Roma. Asa diay? From Jerusalem to Rome. Dili kay from Jerusalem to America back to Jerusalem. Mura naghinang ka nawa, nagsalimuang nawa, kahit lo, bisag asaw pa doon. Sumala sa Biblia na ay klarong roadmap ang simbahan from Jerusalem to Rome. Mabito ng sunod sa Acts of the Apostles sa may sunod, ang letter to the Romans. Ang pangutana, kinsa man ang recipient sa letter to the Romans. Dinhi sa New International Version sa Protestante mo kinirato mamasa. Romans, the writer of this letter was the Apostle Paul. Written in the early spring of AD 57. Madam Paminaw, para makasabot ka. The original recipient of this letter, Paul, originally sent the letter to the Roman Church. Ang pangutana, kanang letter to the Romans. Kinsa dai gisulatan ni Apostol Pablo? Madam GDB, ang Roman Church. Meaning, sa first century, establisado na usap ang Roman Church from Jerusalem to Rome. Karon kumauni silang itukod ni Kristo sa Jerusalem. Niadto ba mo sa Roma? Naapay kalig-unang pangkasaysayan na nagpamatuod na niadto mo sa Roma. Unsa may gayon sa kasaysayan, world history. Masawa na to. Sa pahina 112, not long until the death of Augustus, the headquarters of the church founded by Christ were established at Rome. Asa day, sister? Sister, balikon ako ha. The headquarter of the church founded by Christ were established at Rome. Matod sa kasaysayan. O kay maisa man sa dipi, nagtuo ko, kadi yun iso pakira. Kung sa medyon din eh, sa third year nga libro, sa ang ating daigdig na kasaysayan, pagsulong at pag-ugnay. Kung sa medyon din eh, madam, paminaw madam, ang simbahang Katoliko ay
isa sa mga sangayin ng Kristyanismo, ang relihiyon itinatag ni Hesukristo noong unang siglo. Karo ka maestra man ka. Mukodyo na kayo ni sa sulahan o imong ipagulog imong kaldero sa dito. The Philippine, a unique mission, historian, Sonia Saide, and participants. Remedio Saide. Also may gayon sa atong libro. Sa libro sa mapanggiitang historiano sa Pilipinas, pagigamit po sa kinis sa makulihiyo sa dipin. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity. Especially the Roman Catholic religion. This religion was Christian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Ang pagkutan na siya sa Ginebe, isa nagtukot? Ligog-ligog siya, hindi siya minaw. Bukhain tao ni mong dalunggan. The Book of Manak and the Book of Acts. Kung sumigayon sa pahina 704. Mato din he, mokini ang atol babasa. Roman Catholic, founded by Jesus. Kasi nagtukot? Si Jesus. Grolier Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106. Catholic term applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost, most specifically, the name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome, hence often called the Roman Catholic. So, kini nga mga libro na akong bidika din he, the Book of Religion. Di Katolikong writer hin ya? Pwede naman si Kaponion niya. Naway Katolikong nagsulat din he. Roman Catholic Church. The Roman Catholic Church is the original and is still the largest Christian church. Original. Tapos, banggaan tanin tiki. Manghakit mo, debate. So, 2 minutes remaining time. Ngona, madam, nga, I'm sorry nga kanang imong simbahan tinuko na sa Amerika. Mura mo dami account pa. Nagamit na mo ang Church of God. Mura sa Facebook pa na dami account. Gitago nilang ilang kaugalingon sa pangalan. Ang imong simbahan, madam, gitago nimo sa pangalan aron mulutaw na tinugod mo ni Kristo. Apaniining kahaponon, mabaliman ang buko sa kawayan, di maniya dawaton ang nagbuntaog natong ebidensya. Apang magpabilin ang kamaturan ng simbahang Katoliko tinukod ni Kristo. Bisan pa dili kamunawat, madam. Nagpabilin ang kamaturan na kininatong simbahan na gibarugan tinukod ni Kristo sumala sa ebidensya. Upisan pa hugot ang imong pagtuo sa Church of God, Seventh Day, Jerusalem Sanctified, Incorporated. Di yun na makapahimo sa imong simbahan na tinuod. Nagpabilin yun ang imong simbahan na dili tinuod. Tinukod o Amerikano na nagdami akaon sa Amerika o sa Jerusalem na magtukod o Church of God o ipalakat ang istorya ng simbahan na wagtan. Ang simbahan wala mawagtang, madam. Kaya ang Ginoo nga nagtukod dinhi, dili tao nga makaon. Unsa may giingon sa Ginoo? Mateo 28:20, ubanan ko kamo sa kanunay, sa kanan nga mga adlaw, hangtod nga matapos ang kalibutan. Unya na wagtan. Kaya niya ito, Amerika, pagkadakong sinampanggong na kung tinuot ini ang Ginoo na pamatutaan na ipakakon, nga naman, kaya wala siya kapabarug sa iyang mapanumpa ng simbahan na hanaw. Muna ka ng imong argumento, supa ka na sa pagkamatilog ano ni Kristo, imong giakusahan ang atong Ginoo na nakaya sa iyang simbahan na wagtan. Time is up. Palakpak ka na itong Ginoo. So, pagpaka na ito ang presentor. Ya, pagpaka na ito pag-usap.
na maisugod og makusganon dayon nga nagpabaro. Ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo. Basig batinga mo sa ilang palagsabot, igo raman ko nga may witness o nag-moderate sa walay pagdapig kundi ang kamausap, nagdepende sa inyong mga kasing-kasing kung kinsa kanila ang insakto. So kitang tanan para langin na nung sa Ginoo niini. Basig batinga mo nga ang ilang kada barog nila, affirmative sila puros. So mauni ang ilang ipalagsabutan. Kibali ang una o ikaduang tema, ilan ang di-correct, diffuse ba nila? So mauni ang ilang ikasabutan sa duha sa mga magdidipate. So, karon kung manaman o pabarog ang Roman Catholic Church, muwanhin na usap kita sa 10 minutos na cross-examination. Balibalihong pangutana ang Roman Catholic Church kung katong isulti niya tinuod ba ito. Kung ang pangutana niini mao ang Jerusalem Church of God 70 Sanctified na mao si Miss Jirby Papillero. Atong i-welcome siya para sa 10 minutos na cross-examination. Shout out, Jojen Gabo, bro. May happen, bro. So, daghan salamat mo sa mga pag-present, Mr. Alima. Unang pangutana. Ang haad to humilim ba na sama sa kanding ng isog kong lugaw? Dili binuruma ng tugi or binuruma? Kana siya na pagka-istorya, nasumbingay. Dili ikaw ang isgutan na lahat. Nga, sa argumento, kinahanglan nga ikaw ito na una-una nga bukhangin yung mga mata. Which is so, which is used by Jesus Christ. Ang imong giingon nga bukhangin yung mga mata, wakon ko kadrogo dito ko ni Kristo. Wala. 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 Ang si Kristo nga, ang inyong mga mata, bukha, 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 pirme. So, basahe po ito na, kung di nagkabasa, tablahan ta. Basta po, next week sila lang. Ito na kung ako sa tiba niyo, pautan na. Pautan na ako. Ang imang pautan na sayang, mong Lord, na nalawin ko sa imong presentation ng pangutana mga na-miss ni mong puwet dapat direct to puwet kaya itong minuto mga gamera kayo so dilit so dito kung sa boxing pa na budigahan no, no, box budigahan may nakapag basa ko malakaw ko dali objection objection moderator nagkana pa siya stalkers so moderator's time iops ang oras Jocelyn nila sa Rio kanang panahon sa pangutana Jocelyn ang lutubag ng minin. Sabi na ako nga, babae. Sa ang microphone ni Ginay. Ang mangutana maminaw usap. So, hope nga one at a time inimyo, sa gitagal na tag sa kabinuto ato kining ifalo para upside ang pangutana o tubag. So, what is your objection, Miss Ginay? Kinahanglan siyang nagyagan sa kamaturan kanang badlungan sa iyang mga personal attack. Sa ganun ka, tulog ang kaldero. Inauna ko si Jesus wala uwi. Dili maayo na panitingnan alam sa magbabalik. Kung unsa ka makahoy, di ka na sa tuhang kasing-kasing. Mailah kung kinsa ka sa imuhang disulti sa imbaba ay di ka na sa kasing-kasing. Ad hominem is not allowed during the debate. Kung sa iyang ibuhat, daghan siya ginagamit. Ni-affirm pa ang katawahan, ikulog ang kaldero, mga kaisunan na wala yung persecution na maitabi ang panamo. Objection, Mr. Moderator. Si Kristo, sister, yan yung ginagamit. Mga bitin ka mo, makaliwara ka mo sa alas. Huwag ito mo yung nasisa sa imo, huwag mo sundo ni Kristo. May gamit ang mga hearts ka, ingo words ang ako, isip pagpahinomdom na mo ba as deputy teacher ang deputy teacher ang libro na ingon na ang simbahan katoliko tinukod ni Kristo so ang imo ng sopakon so manitawag na ito sa taong sopakiro babae man ang sopakira aso silang tinukod na as teacher ay sopak-sopakan ang libro sa deputy moderator's time objection and counter objection so granted ibalik na mo sa inyong kasabutan. Panahon sa presentation, di isa ka sa kamulupan o kulanting, walay mubalta. Ani Lerbag, may nga po. Morang ako, isip mo narrator, nintuban ko sa inyong kasabutan. Ernie Rosel, may nga po bro. So din he, ang objection o counter-objection sa cross-examination. So,
nga mabalik mo, nabisagun sa iyong istorya, walay makialam panahon sa presentation. So, niya nata sa close examination. So, next question. Okay, sige nung Jesus nag-ingon, pinagis yung mga pulong pagkamatawungon ka o pinagis yung mga pulong paghahukman ka sa silot. Okay, let's proceed to the next question. Okay. Natukod ang Roman Catholic Church sa Jerusalem. Roma or Jerusalem? Kung namin na pagkamadam, objection, moderator. Yes, magpila ka sa duha. Okay, magpila ka sa duha. Okay, objection, moderator. Simpo na kayo ang pagkata na. Asa sila dito sa Roma or sa Jerusalem? Ito ba ito? Kung namin, moderator's time, please talk one at a time. Nangutana si Miss Inibib. Pero wag pa niya mahuman ang 1 minute. So di sa usapaw hangto daw, di mahuman ang yung 1 minute. Ho? Na ang 1 minute sa inyong rolling, atong ipatuman o ako, igo lang nagpatuman sa inyong ikasabutan na duha. So, kung ang iyang pagutan na previous pa ay, so paminaw na ito, ang premise o pagutana o asahan niyang premise o ang pagutana. Next question, ibalik na ito sa iyo. Okay, next na pagutana. Wala? Kapag ang pagutana gihapon, asa gitukod yun niya? Gitukod ha? Tima na ito, Mr. Alima, gitukod. Asa gitukod, Jerusalem o Roma? O tabang na ka. Ikaw sa bato ba ha? Di bagiing ng pahadanin na Madam Genevieve Paminaw, kung naminaw ka pa sa akong presentasyon, di na rin may pagutana. Klaro ba yung ikon mo? Dili matuis ang kamatuhuran na dito gitutot sa Jerusalem. Apaan? Gilukway sa Roma, gibasahan pa kag bersikulo, buhat 23:11, wa pamahaman. Ay, sa sabi ko, ang itinamit to kag kiper ka mo. Upindot ito, human ako. Ingon na nagpamatuot sa Jerusalem, muadto sa Roma. O gibasahan ta ka sa kaysaysayan nga kanang letter to the Romans ang recipient at ang Roman Church. O according to the world history, the headquarters of the church founded by Christ were established at Rome. Dili kay sa Amerika, ngayon Jerusalem. So dito gitukod sa Jerusalem, apang gilukway sa Roma, kay sumala pa sa Roma kono sa isto kutso, kamo mga taga Roma, ipanggap ka mo. Time of answering is over. Next question. Okay. Pasabot ang tubag gitukod sa Jerusalem. Okay, question. Ako rin siya. Hindi na kamatukod. Patay bro. Ay, dapat siguro. Okay. Okay. Itagluan si Apostol Pablo na kung unsa iyang ipamatuod sa Jerusalem, mauusab ang iyahang ipamatuod kung muadto na siya Roma. Pangutana, unsay ipamatuod niya sa diha nga nagwali siya sa Jerusalem? Roman Catholic Church? Sa diha siya sa Jerusalem ha? Roman Catholic Church or Church of God? Ang atong pangutana ha, o kung saan niya ipamatuod while naa siya diri sa Jerusalem, take note ha, kung saan niya ipamatuod samtang naa ka diha sa Jerusalem, no, usap niya ipamatuod kung nagto ka sa Roma. Mabal hindi ay? Tugaw. Hello. Roma, this size. Nagtupag lang ko. Ito ba? Nasa man ka? One minute. Pag-umusta ay kamo sa balaan na halok, ingon nga ang tanang Iglesia ni Cristo, nag-umusta ka ninyo. Dayon sa 16:23 sa Latin, Universa Iglesia mana. Universa Iglesia, meaning Catholic Church. So, dili po din na ito ang Church of God, Iglesia ni Cristo, pabor sa Iglesia ni. Ayaw pa gamit-gamit sa sarang ng dami account, Church of God, Iglesia ni Cristo, Iglesia ni Jesus Cristo.
sa bato kanang tanang sister retirado na sa iglesia ni Togo ni Cristo na sa ulahi iuyon na nimo according sa admitted facts na ang one holy Catholic Apostolic Church, ang Roman Catholic Church, ang Catholic Church is one and the same. Time of answering is over. Moderator's time. Samtang i-opsa ang time, samtang nagsulti, gawa pa mabot sa time, wala kasay musapaw. Kaya kanang mga mananapaw, wala na iluna sa kinharian sa langit. So, next question. Okay. Ang Iglesia ni Cristo ba, mao ang gitukod ni Ginoong Hesus? Sa tapagay kung ngayon Iglesia ni Cristo, nag-usap-usap si Ginoong Hesus, Church of God lang ibang bigoan. Ang katunagod, alam siya, Mr. Paul, ha? Tanang tabang ka. Tanang Iglesia ni Cristo din ha, na namamusta. Maunang ginikanan sa pagkawalimuhin. Maunang Nicene Christianity. Maunang manunan ba si Apostle Pablo, no? Tapos sa kumugikan, adunay mga lubong na mabangis, na dili nila pa sa iloan ng panan. Nicene Christianity. Maunang kayo tago. O sa tagingan, kana sila nag-alagad sa ilang kaugalingang tiyan. Mautong nagpa-Iglesia ni Cristo, Iglesia ni Cristo, pero false Christianity di ay. Next question. Oh, so then... O, mapasalanika, verse 14. Gituduan lang ka na ko, kaya kakasahin na na. Sumpay niya na, pagbasa ganito, sumpay na to. Time of questioning is up. It's over. Next question. Okay, next question. Okay, basahin. Counter objection, counter, Mr. Monitor. Huwag man na siya mahuta na nalang nag-lecture mahinoon eh. Okay, sayangan ka lecture. Na sa 15 minutes allotment nga dito sa magpapuhakay na naibong naglagubo o di na mapugnan na pagbati. Niyata sa 10 minutes cross-interpellation, ang tanang proceedings din eh, pahuta na din to bag. So, pahuta na yung taon. So, what was the time? Manguta na na ang tig panguta na. Okay. Nasayad ba kami sa lalim mga hugon sa gisulti sa unang kasalanika 4-6? Ay, 2-14. I'm sorry. Unang kasalanika 2-14. Unang Tesalonika 2-14. So akong pasahon ng imong versikulo, huwag ako na ipasabot ni mo. Ha? Unang Tesalonika 2-14. Tubag ni bro. Tubag ni sa iyang giinom. Mga igsoon na hibalok na hitabo sa so, Diyos. Time for answering. Proceed. Muna ang tubag. Kining gilong din eh sa dos, unang kasalika 2-14, mga igsoon na hitabo kaninyo sama usap sa hitabo sa simbahan sa Hudiya. So, referado na simbahan sa Hudiya ba? Ang simbahan sa Hudiya, gilotos sa mga Hudiyo. Ha? Ang mga apostol mga retirada, mga apostol mga tinunan, gilotos ang simbahan sa Dios dito sa Hudiya, sa ilang report isig katagilungsod na Hudiyo. So, mga man sa topic ang Church of Batinor, ito ko di Cristo nga, Jerusalem Sanctified na rehistro, sa SIC, sa pagkadian niya itong October 23, 1970, o na, ang mga ng imang proposisyon, sayang na imong pautan na sa ako. Next question. Ako basa. Ay kamo mga igsoon na himong mga maawaton sa mga iglesia sa Dios sa Hudiya dili sa Roma. Okay? Okay, sige. Bukha ang mata. Okay. Hudiya ha, ang ipaawa. Ahaman sa pagwali, Thessalonica. Next question. Meaning, Rodil Roma. Okay. Mr. Moderator, puso ka na next question. Nagsaysay o nangutanan eh. Nangutanan lagi. Kailangan niya siya lagi. Ay, sir. Kailangan mo may baguan ba? Mr. Moderator. Ito ba? Mr. Moderator, na mangutana siya. Mangutana kasi nalikin ng iyaw-iyaw naman ng sa mga naabot Hudiya. Sa moderator's time, sa pagadian na itong topic. Sa panahon sa pamahaya, magsiging pamahayat. Sa panahon sa mangutana, kung na ay premise, may purang question, ipaday ang premise, question nga rin, muhulot, usa ka minuto. So, nag-guided si Mr. Alima o si Miss Jimmy B. Hindi mo ang guidelines. Next question. Sundalo ni Cristo, ano sa naabot sa Pilipinas ang Roman Catholic Church? Historically, 1517, sayop tong imong giingon ng ano sa Pilipinas, mapari ang dala sa Kristyanismo. Nisa kaya itong barko ni Magellan ba? Nagisuportahan sa hari sa Espanya. Kay Portugues mo to si
Magellan, nai siya plano expedition tibok kalibutan. O man suportahe sa Portugal, ni ato siya, ni hangyo siya sa king sa Espanya. Dayon, ang simbahan, gisugo pa sa Ginoo, 28-19, sa Matilo Panlaka, mo si Bukalibutan, didingon si Padre Pedro Badirama, higayon na ni, na matuman ang gingon sa Ginoo, na ang maayong balita mo kailap sa tibuok kalibutan ay naanay barko na mo tatlas dito sa lain mga nasod. So sakto to. So may sayo pa to. Ang sayo ang kanang pagadian 1981. Kaya nga naman, ang saming taon ni Apo kong mga taga Jerusalem sa Pilipinas na ang Jerusalem. Okay. Sige pa ko tada ba daw? So, Miss, kung ang Jerusalem Church of Gadabo during 19 na registro of 1981, ngano dili man 33 AD dayon na registro kay di criticize man niya, di ba? Para 1521 raman mo na ako rin. Alangan maglangoy. Ang sumitaw ka. Nag-istorya magkakasaysayan. O pa ba yung aeroplano sa mga helicopter o barko? Kato ba kinaanay kahimana na si transportation na makaabot nung anong kamunitin itiwan kong muniabot eh na may rokano alam pala ngayon ni mo ang mga inungan sa una pang kauno na kiho ikaabot ito sa laing bayon kamita po nila itong common sense. So kanang imo pagkutan na madam eh lagi ka sa Jerusalem pagkatiak October 23 wala naman na nabigahin tanan naman kat imong topic na October 6 ito nga napamukulang ninit to Jerusalem Church of God Company Kumpanya Mandaine Incorporated ang iyang rehistro sa SEC 00010154 na registered October 23, 1981. So mo ni ipamota na yung tao kaya humanan yung batira di ka kalanding may pa si Magilla na kalanding pa sa lima sawa ang iyong argumento dito kalanding sa asa na maabot. Okay, now kung Roman Empire nga kanabitaw mao ang mananap nga pintas kinsa man ang ang church na nag-persecute sa Roman Catholic Church. Dili ang church ang nag-persecute, ang church ang gi-persecute sa Roman Empire. Wrong number ang imo nibawan. Okay. Wala story. Ibasa nato. Mananggin ang taga-beta paminaw, madam ha. Wag yun ka maminaw. Kung sa'yo akong diingon, the government cannot permit a religion like Roman Catholic Church to exist. And Nero was the first emperor succeeding sa Latin emperors na ilang i-persecute ang Christianity. Ang nag-persecute ang government, ang i-persecute ang simbahang Katoliko. Kaya wakuan mo ato, inarehistro mo sa pagadian, October 21 pa man, so really mo ka itong i-persecute ang simbahang Katoliko. Matod sa history. So akong i-encourage na ka, pag humanin yung debatiha, ato sa iyong lendare, matood mo history. Okay, sige, next. Time of interrogation is up. So, kamo na ang mag-decide. Basta naminaw lang ang tanan. Ako nagpatunga ako kaya di ang mapukos sa tunga nilang duha. So, karon ato na ang hatagan o 15 minutes nga rebuttal speech ang atong pinangga na igsuon nga magtidibati gikan sa Jerusalem Church of God Seventh Day Sanctified na mao si Miss GDB Papil Niero at ang papagat. Okay. Now, Lilia ang balaang kasulatan. What's the difference between Nazarene and Nicene? Ang Nicene Christianity, maoni ang na-develop ni Constantine the Great na naman, tungod ato mga Sadducees na nag-betray ang Ginoong Hesus. Mauna siya ay nakibabing din po, meaning ang Roman Catholic Church is a mixture of Christianity and pagan. Manuman, kanang mga 10 lost tribes na influence sila sa mga practices sa Babylonia. Kaya pag ano ni Ginoong Hesus, daghan tayo ang mga influences. Sumuna sila, no?
there is a difference between Nazarene and Nicene. Panawa ninyo ay Sabadista ang Nicene, whereas kani, na-develop lang siya sa Nicene Creed, nga, dito no, sa First Council of Nicea. Next. Okay, again, kani siya, mauni ang misakay sa mananap na mapintas. Mauni nga babay ha? Wala ninyo na siren, na there are two contrasting woman. Revelation 12 and Revelation 17. Ang Revelation 12, mauna ang babae. Saan itong babae? Iglesia. Okay? Iglesia na nagsulot na ang iyahang tiil na ay bulan, na ay crown of 12 stars na in the Old Testament, no, na ang mga apostolis o bunis sa New Testament, mauna ang mga apostolis. Wala na natutugangan ha? Ikagsumpay ni Simon Peter? 12 stars na gisuot. Mauna ang di-persecute. Mauning Nazarene. Didala po ha? Nicene Christianity. Nga naman, didala ba nila ang Father, Son, Holy Spirit, which is Trinitarian, mali, base sa Phoenix Spring Pagaina. Kani sila, mauni ang nagkaanap kagamay, kay di-persecute. Kani sila ang Nicene Christianity, mauni ang nakig-aapin sa Roman Empire. Didala siya politically kay damhanan ang Roman Empire. Hinumduman na po, ang nagpatay kang ginang Jesus, Roman Empire. Kaya nga naman, kung hudiyo pa, gibatong kasi ginang Jesus. Pero Roman system, crucifixion. Ibitray lang siya. Pero ang nag-verdict ang Roman Empire, hinuunaan ninyo, kung pasawan niyo, duha ka contrasting church. Ako naging ang tagay na, Revelation 12, ang Revelation 17, mauna ang church. Basahan pa mo ha. Revelation 17:6. O nakita ko o ang manulunda nag-ingon ka na ko nganong hibulong ka igaingon ko pa nimo ang tinago sa babae o sa mananap na mapintas. Take note ha, walay di ang mananap mapintas male gender, whereas ang woman is she, feminine. Nisakay ang woman or church. Huwag ka nang daling nikalap mo. Nga naman, ginalaman siya. Punahunaan ninyo. Basahon ninyo, kanan ha? Okay. Ang babaeng bigaon na naglingkod sa daghang katubigan. Unsa ang katubigan? Versikulo 15. O nagaingon siya kanako, ang mga tubig na hikitan mo, mao ang ginalingkuran sa babaeng bigaon. Mao ang mga katauhan, panon sa katauhan o sa mga nasud o mga sinutian. Meaning, ni-occupy ang Roman Catholic Church entire world deceiving the nation. Sa ako naging pagay na, nagsulog siya o kanang baba katong scarlet and purple. Wala mayroon church ani. Again, dili lang empire ang naglutos. Nga naman ang empire, matala ko na siya religion. Matala niya ang religion sa Katolik. Ma'am Jen, siya ang nag-implement. Payas ng karuno, kung gobyerno na ganyan mo ingon, damhanan ang gobyerno nga magpa-implementar. Mauday na itabot sa una na na-implementar ang mali. Iliban sa ambig yun. Sige nung Jesus, sabadista din siya. Pagtupag niya sa kanangyahang iglesia, sabadista siya. Si Apostol Pedro, dilipod siya ang bato. Magingan lang diha sa Mateo 16:18. Panawa ninyo ha? Okay. Sa ako nang tingin ko dahil na ha? Balik pa rin. Church of God, kung unsay diwali ni Apostol Pablo, sanaa siya dari sa Jerusalem, Church of God, maubang ipawa patong iglesia sa Hodea, Jerusalem ang to, ang iyong pasabot. Kung unsay iyang diwali dari sa Hodea, sa Jerusalem, mausap iyang diwali. Saan na ito siya dito sa Roma? Okay, so Church of God is of what? Ingon ganit si Ginoong Jesus, Lucas 24:47, ang paghinuso ang pampasaylo magsugod sa Jerusalem. Lalong mabalhin man, daghan kayo tao prueba. Okay? Si Samuel nag-ingon, sa pag-abot sa panahon, mag-atungod ka o usa ka balay alang sa akong ngalan. Church
siya o kukuron ko ang trono sa iyang gingharian sa walay katapusan. Kung tumanan sa tiil ni Ginoong Hesus sa Jerusalem, kung wala pa siya nalisaka dito, pero na siya nagpundo. So, ano mabalhin man ang trono na iyang mana man niya, pamana niya, ano man. Ngayon si, sa Genesis dito, si Abraham, gisaaran, na maoy manununod sa Kanaan. Aman ang Kanaan, Israel. O niya ang mga nasad na panalanginan. Karon, mabalhin tayo gruma, biliyoy. Kaya naman, panulundo na ang dayon. Yun ang Galacia. Walay hudiyo, migra siya anon, walay ulipon, mibiling ulipon, ipangpanan, ipainom sa usa ka espiritu. Nan, kung kita yan ni Kristo sa pagkamato, paliwat kita ni Abraham o manununod, sumala sa saan. Again, o sa saan, manunod sa Kanaan. Matunay sa Roma. Hunang-huna, kaayos sa makadaghan. Hudiyo o Grisyanon, manununod kang Abraham. Walay pagkabalhin, kay ganyan sa balang kasulatan, ayaw pagbalhin na ang karaan ng muhon sa yuta na gibutang sa imong mga amahan. Daghan din ganyan din he. Isayas na Isayas of Shetty, sinati na ito ng versikulo na ang bata na matao sa kalalaki, ang iyahang itungtong sa ibaga, ang iyahang ngalan, magtatampag, Diyos na magkabagahong, amahan na walay katapusan. Next, sa kauswagan siyang kagamhanan o sa pagtigdait, walay katapusan ibabaw sa trono ni David. Next, Jeremiah 33:17. For this is what the Lord says, David will never fail to have a man to sit on the throne of Israel. Roma, dili. Next, sa diha na ibihag ni Nabucodonosor ang mga katawhan ng mga Hudiyo, dito sila sa Babylonia. Lungon ang kalan ako sa latan. Salmo 137:5-6. Wala sila sa Jerusalem, na sila sa Babylonia. Kung mahikalimot ako kanimo, o Jerusalem, pahikalimpi sa akong tuong kamot ang iyang pagpabatid. Papilita ang akong dila sa akong alingagnag. Kung ako dili mahinungdong, kung ang Jerusalem dili ko palibihon, ibabaw sa akong dakong kalipay. Next, Matthew 5:34-35. Apan ako nagayon kanimo nga bisan unsa nga pagkaagi dili gyud ka manumpa. Bisan tumod sa langit kay mao ang likuranan sa Dios, bisan tumod sa yuta kay mao ang pungtunganan sa Matil, bisan tumod sa Jerusalem kay mao ang lungsod sa dako nga hari. Mabalhin dili again. Pamana na ni Ginoong Hesus kay giilog na sa iyaha, giilog sa mga kawatan, giilog sa Roman Empire. Sila ang nagpundo diha. Ipatay nila sa Ginoong Hesus. Pagana niya, siya mo ay mo lingkod. Again sa panantingon, walay pagkabalhin ang ginoon sa Lucas 1:22-23. Si Haka, o siya maghari sa balay ni Jacob sa gihapon, o ang iyang gingharian, walay katapusan. Next, Brian Manayon, walay hudiyo ni ulipon, ni Billy ulipon. Next, atong ipamahayag, no? Nga nung, di ba, sumpay ba yasa mo ang ngalan? Jerusalem, ako nang ipamatugan ha? Nga nung walay pagkabalhin, Jerusalem. Church of Christ, broad text in the Bible? 5 minutes. Okay, ang seventh day, atong ipakita kung kung sa'y tamatuguran nga ang balaang kasulatan, wala na siya. Nag-iskop, mahitungod, o lain na adlaw. Okay? Anak ako na siya. Sa panahon ni Abraham, mauni ang mga kasuguan. Na ay kasuguan na gihatag kang Moises na additional. Na nakabasa sa Galacia 3:17-19 na kasuguan na gidugang. Kanina kasuguan na gidugang, mauni ang atong nawala sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Pero kami siya nagpabilin. Ingat ta, kung kita ayan ni Kristo, na sa pagkamatuot, kaliwat kita ni Abraham, kung manununod sumala sa saat. Therefore, kung sa iyahang kasuguan na gibantayan din he, maupay sundod. Ganuman, ang kang Moises mauni ang naduga. Unit yes, virus. Kanin mo man katulit siya sa Diyos ng Diyos na. Mga kaisuhunan, ang Diyos na sa Balang Kasulatan, Feast of Tabernacle, Feast of Pentecost, Feast of Prophet, Feast of First Book. Pero sa'y pista sa mga katulit, pista na sa mga Babylonia na ilang naawapan. So, meaning, ano siya, open na siya, kung walay bili namang gani ang piyesta na gitudlo ni Ginoong Hesus ay nag-isbut man ang mahitungan sa iya. Siya man ang trumpeta. Siya ay ang messenger, no? Sa mga gospel ni Ginoong Hesus sa iyang amahan. Siya ang tabernakulo. Pag-inimo po
kayo ang Holy Spirit sa atong lawas, mao ni ang nawala nganuman, mao ni ang shadow ni Ginoong Hesus landong sa lawas ni Kristo. Ang kani tanan, kani tanang hita di ko keris, ani mga sacrifices di ba mao na siya. Susato pa ang kani kanang dayatan nilo, dili man siya kasagwa ni Moises. Nganuman sa panahon ni Noah, pabalo na sila na naay hubong na makakot o hulog na makakot. Okay, next. Okay, atong panahon ha? Ani siya? Oh. Kanang ilang ibang hambog na Acts 2, kani? Ah, naman yun. Sorry ha. Burot lang tayo ng lantay. Burot lang tayo ng okay, time ko sa kanali ha. Hindi na siya makuan. Dali lang ha. Okay, ako lang siya pilihan ha. I hope na mo ano siya. Ah, okay. Time ko sa kanali. Wala siya gabi. Wala siya. Actually, daghan tayo taong mga kuan. Pero wala na po siya nakita. Okay. Si bro. Kani. Siya ngayon. He that regarded the day. Isa rin na kaadlaw ha. Because da, umayta grammatical structure, ang day, ang da, basta sunda na siya. Isa rin na kaadlaw, that refers to seventh day. Okay, kani? Kani? Hebrohanon 4:4 Jes. Ano ni siya? Okay? Transparent na ha? Iyan si Ginoong Hesus din na, si Pablo. Again, he limited a certain day. Meaning to say, nag-appoint siya certain day. Ingon siya, today after so long a time. Meaning to say, nagtutlo siya, maura ni hapon na adlaw. Kung so, ang isulti dito sa Hebrohanon, ay, Hebrohanon ang Hebrohanon 4:4, about na siya sa 6 days. So, meaning kami siya, teaching the same day. Same day that was given before. Na naman, ang iyabi ang conclusion, there remained a rest to the people of God. Meaning to say, the seventh day Sabbath remains for the people of God. So, tanawa ninyo, tanawa ang conclusion. Isang po mga conclusion mo complex sa iyahang explanation. Dili siya complex. 1 minute. Mana? 1 minute. Okay. Kani, kani siya, kani pasabotan niya, mao niya akong ingon kagaina, di ba may mo, wala na ang Sabbath days. Ang pasabotan niya, kato na nawala, ay ordinance na siya, writing na ni Moses mismo, baka kung isubo siya sa mahal, mao niya ang nawala, wakay labot ang, katong seventh day, kaya sa ito nang ingon, memorial of God creation. Long na time na, pag-ani yung ginagawa Jesus, wala ni question sa iyahang mga Hudiyo. Kung mali ang kakihang ibantayan, may ito mga Diyo, mali ang ibantayan. Pero wala sila ng question. Ang ilan ang question kayo kung mga ano ito sila, no? Sige sa pamatay ni Jesus, di ako ahagita na niya maka, kanang makabira. Ngayon si Ginoong Hesus na, di alaw niya ako, pagkuha o mapagtawan. Pero wala ko siya ngayon, hindi change niya. Ngayon lang siya. Time is over. Okay, thank you. Miss, Papiliero, sa imong presentation, rebuttal speech, din ipahimok maata nimo ang tanan nga angay pahimokatan sumala sa tema nga imong ipamatud-an. Shout out sa so karon atong tagaan og 10 minutos sa Roman Catholic Church pinaagi ni Mr. Paul San Pablo Alima na mao ang buhatag ng cross-examination na ito sa presidente. So, ito na welcome atong tanaw na oras. Time starts. Thank you, Mr. Moderator. Isip afirmatibo, doon ako'y katungdangan na ipangutana ang akong presentasyon. Madam, paminaw. Matod sa Grolier Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106. Catholic Church, the Divine Society founded by Jesus Christ. Unsa may imong nadungog? Sa
mula sa Katolik. Noon sa ang Katolik? Only by Jesus Christ. Very good. Okay, wala pa ko may mga di ba? Pero basahan pa mo din eh, sa iyong kaugalingon na libro. Unsa yun ang dinhi sa iyong kaugalingon na libro? Okay, basahan na ko ha. In fact, in this one and only Church of God, its very beginning, there arose certain roots which the apostles strongly censure as damnable, automizing Christianity. Pero ang unang yung mga Christianismo, mawag itong Church of God, na maunang Nazarene. So, that's, inyo na itong galingan. Patigisim. Dili lang kayo kanina, dili lang kanina page 236, page 817. Sunod ka pautana. The World Almanac and the Book of Acts. Roman Catholics founded by Jesus. O sa'yo maradugog. Founded by Jesus according to Roman book. However, kinahanglan ta makabalo na nagsulti na gandaan si Apostol Pablo, Galacia 1:8. Bisan pa kami, manulundag ikan sa langit, magwali na dili uyon dinhi, patunglo siya. Kung sa malang Roman Catholic Church, walang kakasulat din eh. Kung sa gingon, ipatunglo. Kini sa may labaw, anghel or dead. Kung disulti na diha, dili mo mag-bow down. Mabuto nang sa unang ipamatay sila, no? Lalo man, dili sila mag-bow down itong Roman gods. Same anak karun, ang mga katawahan ng Nazarene, ang Church of God, mo'y ipamatay. Ayaw pagtuwa na, ayaw na kanasulti din eh. Di nga dito sa inyohang katikisim gihapon. The Old Testament and the Old Testament is an indispensable part of the sacred scripture. Ani Church of God mao ni ang daughter of Jerusalem, the daughter of Zion. Whereas kanang Roman Catholic Church, daughter of Babylon, daughter of Persia. Tanawag ka nila na, mabawa naman dito sa Old Testament no. Next, naayon yung nagawa. Next question na. O sir, pagkutan na lang. So nadungog ni mo nga Roman Catholic ituko di Kristo according sa dili siya. Lahat nadungog dito ni mo. According sa reference na dili siya. Wa ako ka pala blong dili. Ay, wapak ko na akong assistant. No, no, no. One minute question na. O, sige po. Nadungog ni mo nga ang Roman Catholic ituko di Kristo sumala sa libro. Sister, yes, nadungog ni mo. So nadungog ni mo kinsa may nagtukod sa Roman Catholic sumala sa imong nadungog. Nadungog na ako, permanente pero siya muntubag ni mo, sumala sa nadungog. Di. No. Ang sabi nito, ang pangatana, kasama yung nagtukod sa Katoliko, sumala sa imong nadungog. Sumala sa nadungog na ito. Kinsa? Pero ang atong pangatana, di. No, patubag ako. Sumala sa nadungog. Naka na diri sa bala na kasulatan? Okay. Sumala ha, objection mo na ako. I'm not going to be able to do it. Okay, the answer na kanako ko tayo na. Insinable. Galacia 1:8. Bisan pag ngayon siya nisulti. Ako pong pangutan ang resign. One minute to answer. No. Kapalo lang kita. No. Mula ba ito na Biblia? Basahan na ha? Katikising of your Catholic Church. Basahan na ko ha? Ignorance of the scripture. It's ignorance of Christ. No. Ignorance of the scripture. Ignorance of Christ. Sa dito tinong sa balang kasalatan, Church of God, walay pa kami. Jerusalem Church of God, seven days of fire. Walay lali sa ana. Niabot man na din he, sa Pilipinas, tumot na. Kay, glutus ko ni. Imagina na ha, 1,260 years. Naanas mo lang kasalatan. 1,260 years na paglutus. Kinsa na glutus? Papa si. Moderator's time. Moderator's time, please. So what is your objection, Mr. Alema? Ang akong pagutan na person kay iya man kang nagdungog akong gibasa, so akong pagutan na kinsay nagtukod sa Katoliko sumala sa nabasa sa ebidensya. Kaya nga itong debate according to the Bible reference man. So according sa referensya, kinsa may nagtukod sa Katoliko sumala sa imong nadungog. Tugan lang ko sa tinuod. So ang pagutan na kinsa ang nagtukod sa Katoliko sumala sa imong nadungog. Answer.
Nadungog na po nino ako answer? Wa pa ka mag-answer? Ngayon po nadungog lagi na ako na si Kristo ang tukod. Pero, ano niya? Mga pagsuhunan ko sa Ginoo. Mutuwa na lang po, ana, bisag wala diri. Inyo ang kaugalingon, inyo ang kaugalingon o ignorance of the scripture. Ignorance of Christ. Mabi ko na, na dili ko magdugang, dili ko magkuha. Sumala sa Biblia. Nga naman, kung dugangan ka, dugangan ang hangka. Kung kuhaan ni mo ni, kuhaan ka sa right to enter or to eat the tree of life. Masa di ko akin nyo, magdugang. Mamakpak mo? No! Kasama ang Biblia. Galatians also. Time of answering is up. Hindi ang higat sa laki. Next question. For next question. Time of answering is up. Next question. Sunod na pangutana. Dinhi sa Philippine history, sinulat sa mga banggit ang historiano na protestante, ngayon dinhi, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. This religion was Christian in origin. Paminaw, sister. Being founded by Jesus Christ in Palestine. Ang pangutana, nakadungog ka ba sa akong ibasa? Okay, objection moderator. Pag-present ko pa pagkain na siguro siya na kung lakaw. Karoon ka, nagtanaw ko din sa pangkwan. May object. Baruti, upon sa'yo mong isulat ang Israel 5. Ayaw, himo ang nangutanaw na ka. Sa sa'yo sa uban, pero ikaw din ka sa imo ha. So, pinahamlan na nimo. Magpayat mo kagalingon, umusaway ka sa uban. Counter objection. Mr. Moderator, balik ko sa pangutana. Sumala sa akong nabasa nga imong nadungog kay naminaw man kaha ka kinsa ang nagtukod sa Katoliko sumala sa lain na usap na ebidensya na akong gibasa kinsa? Please answer. Ang tubag linya ba na siya apostolic succession ha? Church of God sa Apostle Pablo nga nga yung objection Mr. Moderator no, for no, that no. My question okay, excuse me for I repeat the question na. I repeat no what did you talk about Mr. Alina? No. Right, I have the right to speak. Oh, I yes. Have the right to speak. Yes, my time, Mr. Alima. Project. No. Wala di acknowledge sa moderator. Moderator's time. I accept the objection. What is your objection, Mr. Alima? For not responding my question is very clear. Kay, ito bagman sa gaya ko na nadungog. Sumala sa imong nadungog sa Philippine history. Nagisulat sa mga dili katoliko na historian. Balik ko na basa ha. The greatest legacy to the Filipino people is Christianity. Especially the Roman Catholic religion. This religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Kaya mitubag ka man na imo ni nadungog. Kinsay nagtukod sa Roman Catholic religion sumala sa imong nadungog. Sarwa, kinsay nagtukod sa Katoliko sumala sa imong nadungog. Ang akong gustong ipatubag, kinsang tawana sumala sa imong nadungog. So, isa pa nadungog. Philippine history. Sumukay niya kang Apostol Pablo, gili. Mr. Moderator, apostolic succession ka ha? No. Objection again, Mr. Moderator. No. Pa-istuhan ko. Again, nadungog na po. Philippine history mong ibasa. Philippine history. Pero si Apostol Pablo, apostolic succession ka. Mr. Moderator, nakita na po. Apostolic succession, nilahi mo. Niyana ko dito. Di mo nang dito ba pagayin na asa dito ba ang iglesia ni Miguel Jesus? Ngayang dito ba? Pero sa liman, manong kapatid na sa Roma? Manong itakotan naman nimo? Manong igit man nimo sa kuha? Preference man na? Tao na magbuhat? Biblia ka mo bali? Kahit kani Biblia, walay na kulang. Kaya ang baba sa Ginoo may nagsulti. Ipatako na po ang bala ang kasulatan. Kay mao niya ang kulang sa Diyos na walay na kulang. Isaias 24:16. Ang tibok ang kasulatan gibugma sa Diyos na may kapuslanan alang sa pagtudlo, pagtatlo, pagsaway, pagmatudlo sa pagkamataro alang ang tao sa Diyos mamahintid. Ano na masunod? Ang Apostol Pablo, nausan niyo ang pagkapuslit sa Diyos. Moderator's time. Point of order. The question is, who founded the Catholic Church according to other reference? According to other reference, gani. Uyang ka na ang reference, isubay ba nila? Wala ko! So, mga ito ba? Sa ako ng tingon, so, mga ito ba, Mr. Alim? Oh, next question. Church of God.
dinhi sa libro sa DepEd, kay maestra mangkat ka, dinhi sa batay sa basic education curriculum sa third year, matod sa libro sa DepEd, nag-ingon dinhi, ang simbahang katoliko, sangay ng Kristyanismo, ang relihiyong itinatag ni Jesucristo noong unang siglo. Nadungog ni mo? Nadungog? Kung ay mong nadungog, kinsa sino ang nagtatag ng simbahang katoliko ayon sa DepEd na kung saan ikaw po ay andel sa DepEd as guro? Dili gid mo matarud anang imong gidala-dala. Naro na si Christianity. Christianity. No, no, no. Ano ni siya? Ani? Libro sa DepEd. Christianity, di ba? Listen mo rin ito, Christian. Okay. Ang atong pangutana, ang libro sa DepEd. Nana, di ay itong libro sa DepEd. Kumagang pangutana, mato sa libro sa DepEd, ang simbahang katoliko, ang simbahang itinatag ni Jesus noong unang siglo. Naminaw mag-aka. Naminaw mag-aka sa Galatian. Ayaw sa po, kinutana ko. Kapila pa sa ko, kinsa ang katoko sa katoliko, kumala sa libro sa DepEd. No, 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 objection moderator. Kung ako'y mag-object nimo, ginakabuhunong. Ako yung nang na-object mo, dapat mag-counter-object ka. Nag-counter-object ka nito? Oo. O, niyo, sa ito ha? Ako na rito lang sa akin. Sige, mag-object siya. Ako na, kinsa may labaw. Biblia o kanang DepEd. Sa ako nang ingon ha? O, ikulog lang ko sa DepEd. Tungod na anak, ipakulog. That's a way of persecuting the true church of God. Mauna yung maitabuhan niya sa Revelation 13:18. No, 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 no. May kuya ako, one minute at a time. Revelation 13:18, 666. Mauna ang pagkakas sa inyo ang karun. Ang pagtuog ang buhat sa mga kamot. Mauna ang maitabuhan ninyo. Na what an minimum talbiro. Itulog ninyo ang talbiro na mo. No. Inahaman mo makabalo sa false Christianity. Nga naman, naunay gisak na nagsakay siya sa manarap na mapintas ng mawang Roman Empire. Wala kang layain na Roman Empire. Ganun na maestro may taon doon. Kung sumang ka. Na maestro ko. Pero dili ko musulod na anak. Huwag sa ina nila. Dili ko musulod. Objection. Hilong lang. Huwag sa nagay karun. Huwag ba yung nagay talibutan? Dili na matuwa sa Bible. Huwag ba dili na? Objection ba? No, no, no. Ipanakuan na ako. Ang palang kasalanan. No, no, no. Tingog sa tao. Tingog sa tao. Tingog sa tao. Tingog sa tao. Mr. Alina. Pero sa ka itabo. Mr. and Ms. Debater. Point of order. Moderator style. Okay. Dili lang ko mag-bias, Mr. Moderator. Kapila ka siya na pinatay na. Kapila siya na object mo na mo. Object mo. Dili ka pamunaon. Katawa ang fairness. Fairness is a fruit of the Holy Spirit. Panahawa niya pagalingan. Mauna yung naitabo sa mga eskriba mga parisiyo sa anak panahon. Sige sila na ha kung ginong Jesus. Time of presentation is up. So, moderator's time. Para sa kahapsay, naniwala sa nagtubunin yung mga pagbati ito ha. So, mara sa inyong ikasaputan na during sa cross-examination na ay objection o counter-objection. So ako nagpahabot ko kung na'y objection, kung na'y counter-objection, ato nagtagaan o pagtagan. Mauna nga dili magsapaw ang duha. Kay maminaw man ko kung na'y objection. Maminaw po ko kung na'y counter-objection. So ang ako lang abutong tamo dito sa tema ng inyong gisabutan o inyong gipirmahan. Mauna nga during sa cross-examination at palikon, dili na natin nga ang mga utana mamahayag o niya magbalos-balos mong luha na time allocation nga atong sundon. Pila na lang kauras, minuto time given. Time na sa cross-examination. So ato papakan ang nag-cross-exam. So, niini ang punto, musunod ang 15 minutos na rebuttal speech sa Roman Catholic Church pinagi ni Mr. Paul San Pablo Alima. Salamat Mr. Moderator. Salamat po Madam Nong nakalisod yung kagtubag sa pangutan na nga simple. So, sa akong 15 minutos na rebuttal, akong gi presenta ang akong presentation
akong gipangutana ka, madam. So iya ko gisuroy-suroy di sa kasa. Dili siya responsive sa akong pagutana. Pero malipay ko o nalipay mo nga nakaangkon ko siya. Akong gipangutana ka ganina, sumala sa Grolier Universal Encyclopedia, klaro man din eh, nga mabasa, kaya mo mangipirmahan nga kining debate, pamatud-an sa Biblia referensya. Iya man ang gidawat. Kung ako kung pa teacher ane, di ko na ipapasaron ba? So pakiro man eh sa matutudlo. Wakasa sa iyo po magatutudlo, kahimuon ko ikaw karoon ng estudyante. Matod sa Grolier Universal Encyclopedia, klaro na ang nagtukod sa Katoliko si Kristo. Dayon sa gipirmahan nato sa atong kasabutan, musugot ka na kining debateha, pribahag referensya. Muna'y akong ipangutang na kining libro, di man sa Katoliko, libro man sa kalibutan, nga gisulat sa mga batid sa kasaysayan nga ang Katoliko tinukod sa atong Ginoong Kristo. Dahil na utana ko kanimo, naminaw ka ba sa akong gibasa? Mito ba ka? Naminaw ko, Brad Paul. Sumala sa imong nadungog, kinsa may nagtukod sa Katoliko? Mito ba ka si Kristo? Sa ato pa, naadi ay ebidensya na si Kristo ang nagtukod sa Katoliko. Di lang yun ka mo dawat, kay mapilde man ka. Kaya di mong Jerusalem Church of God, 70-75, di man na tinukod ni Kristo, magmuangkon siya sa ebidensya na ang Katoliko tinukod ni Kristo, mapilde bangkaruta siya sa debate. Kung ang tutob siya ang mahimo, babalipad yun siya sa ebidensya. Sama ba sa usa ka tawo? Mingon ang tawo, walay adlaw. Kung ang tawo mo ingon walay adlaw, nagpapalito ba ka na sa kamaturan na way adlaw? Ngano mo ingon man siya way adlaw, nahapit pa ganit, maliki ang iyang agtang sa kainit sa adlaw? Marupod ni si madam, maranig uwak, na di sanaan na ebidensya, magpawawa. Pero sa imong pagpamalibat sa ebidensya na Iglesia Katolika tinukod ni Kristo, bisan dili nimo kinidawaton sa kinasing-kasing. Ang nagbuntaog na ebidensya na ang Katoliko tinukod ni Kristo, dili ka na makapaimbalido sa kamaturan. Naka ng imong gituuhan na Jerusalem Church of God muna'y tinuod ni Iglesia. Kaysa ako nag-iingon niyang di-affirm na ka ng Church of God, Seventh Day Sanctified. Again, ang Konferensya General sa Amerika niyatong 1931 nagtigong o gibutuhan na si Andrew Dagger patuon sa Jerusalem in order to establish a church in Jerusalem. Sa ato pa, 1931 pa mo, madam, nakaabot sa Amerika. Whereas ang simbahan gitukod sa Jerusalem, gitukod ni Kristo. Og miingon sa sayang apostol, ingon na nagpamatuod kamo sa Jerusalem, inahanglan na mo akto kamo sa Roma, and according to the whole history, the headquarter of the church founded by Christ were established at Rome. Muna naakaroon ang sintro sa simbahan ni Jesucristo sa Jerusalem. Dili kay gikan sa Amerika, niyato sa Jerusalem, pag sa Jerusalem, nipadong sa pagadian. Aron ehirehistro ang Jerusalem, Church of God, October 23, 1981. Wala kay nahagpat ng mga ebidensya. Muna ang imong presentation, bisan asa na lang nipadong. Muhato naman sa Santo Papa 666, muhato naman sa mga pista, muhato naman sa Alay Papahulay, muhato naman sa Trinity, muhato naman sa Nicene Creed. Murag manok na nagsalimuang wa katuo ka sa pungaran. Naglaro ang atong subject matter. Imong katungdanan ni ining maong tibatiha na iresolva ni mo na kanang narehistro ni atong 1981 tinukod na ni Kristo. Amigo, maing hapon bro. Manang isok lang takainin. Ano man? Aron, ibulgar
ko. Nivik. Na kining argumento is fallacy of imaginary conclusion. Mura ka nag-imagine ba? Akin ay abang church of God, church of Jerusalem, mo nag-itukod ni Jesus. Nag-imagine ka, walay pamatuod sa realidad. Ang Katoliko na ama. Prince Garcia, maingapon. May mga ganina nga sa Jerusalem itukod. Sakto na. Di na debatable. Pero sa may giyon sa Malacca sulatan. Mateo 21, versikulo 43, kung sa may giyon sa Panginoon, ginawa na nag-iyon na yan. Sultihan ko ka mo. Isik sultihan ang iyang masunod-sunod na ang gingharian sa Dios. Kung sa maning gingharian sa Dios, mo na ang iyang simbahan. Pagkakuhaon gikan kaninyo, katumahudiyo, nato sa Jerusalem, o igabalhin sa usakan nasod. Ibalhin na sister. Huwag kakabasa ni, no? Nakabasa ka, pero ano mo sabta? Ah, wala mo sabta. Igabalhin sa usakan nasod na dito mabunga o mga bunga. On sa maning nasura, di ni pagadian. Dili ni pagadian, sister. Mamunga ko nung kanhang bunga. O sa ninyong bunga, pila ka buo. Gamay ra. Sumala sa balahang kasulatan, mamunga sa daghang mga bunga. Maunang ingon na nagpamatuod kabukanakop sa Jerusalem, kinahanglan magpamatuod kabukanakop sa Roma. Kamu inyo mag-i-bypass ang Roma. Dito mamog Jerusalem to pagadihan. Naunso naman yung taon, wakong muhapit ang Roma. At usa sa Roma, na naman, kaya magunsa man sa Roma. Roma Kapitulo 1, versikulo 6, hangtod sa 8. Kamong mga taga-Roma, gimahal o gipanggal kamo sa Dios, gipili kamo ngayang katauhan. O diha sa Roma, ang pagtuo mukaylap sa tibuok na kalibutan, Hepistes, Himon, in katanggilitay, in hulo, tukusmo. So na ang compound word na katahulos. Na ang Roma di ay ang gamiton na sintro na ang Kristyanismo mukaylap sa tibuok na kalibutan. Mao nang sakto ang Katoliko. Gikan sa Jerusalem, niadto sa Roma, o diha sa Roma, ipamatunan sa kasaysayan na ang headquarter sa tinukod ni Kristo dito gi-establish sa Roma. Palakpakan na ito Ginoo. So ang imong iglesia ang ipasakupan na narehistro na itong 1981 dili buhaong sa roadmap sa simbahan na naa sa balaang kasulatan. Kaya wala mo i-record na gikag Jerusalem miadto mo sa Roma, miadto mo sa gikan mo sa Amerika, miadto mo sa Jerusalem, pag Jerusalem miadto mo pagadian. Manaw sa mental gibayapas man ang Roma, nag-ingon ang Ginoo na ato mo sa pagadian. O nag-ingon ng Ginoo na inong na nagpamatuod ka mo kanako sa Jerusalem, huwag ko ka mo sa Roma, nanawakman mo isimbahan sa Roma. Nga nung nidit suman mo sa pagadian, 1981 pag ibo natukod, maguwang pa ko sa inyong simbahan, sister. Pinatao ko 1974, manghod na ko ang imong simbahan. Tapos mo claim ka na tinukod ni Kristo. That is fallacy of imaginary conclusion. Di ka mag-imagine din eh. So ako di ba matunan, ibin ang libro sa dipit. Maura ni ang tetser sa dipit. Na magsupak-supak sa libro sa dipit. Giklaro sa dipit nga ang simbahang Katoliko, ang relihiyong itinatag ni Hesus Kristo sa Jerusalem noong unang siglo. Pananglitan si Madam maghimo lisol plan, ginamit ang libro sa dipit. O sumayan ito ba? Nga ang simbahan sa pagadian? Ha? Monang Madam, niining atong debate, hinaot muli ka sa inyong panimalay na hinlo ang konsensya. O hinaot Madam, gi-advise na ko na magpalaom ka sa imong pagtuon sa kasaysayan. Ayaw pag-imagine
Kini man tanin he nahilo sa sabo. Mag-imagine-imagine ka. Ah, ito ay dapat guided sa mga makuuran kong ebidensya. Nabi sa mausahon ka ng Jerusalem Church of God 70 sanctified na narehistro sa pagadaan Oktobre 23. Wala na ebidensya na gitukod ni Kristo. Ako na kitaro din. Is watching ayong hapon dia. Na wala na maalain sa roadmap, sa history, sa simbahan na gitukod ni Kristo. Pagmingon pa siya na sila kuno itong gilutos sa unang tulo kagatosan kasiglo. Pero wa sa ebidensya ang ipresentar. Fallacy of imaginary conclusion ang tanang presentation ni Madam Nining Mong Dibati. 1:45 Pero akong ipamatuntan na ang Katoliko, ang gilutos, ang simbahan na gitukod ni Kristo, walay landong sa iyang paglawik sa laot sa kasaysayan nga nahanaw kay gipanumpaan kini ni Kristo igusum ubiskum sum omnibus divos osque ad sicula siculorum o pananiya kining simbahan nga yang gitukod sa Jerusalem nga gilukway sa Roma o gipakaylap sa tibuok kalibutan pagkaubanan kini sa Ginoo sa tanan nga mga adlaw sa iyang paglawik sa laot sa kasaysayan. Mo nang kaming mga Katoliko mituro kami sa Ginoo na siya nagsulti sa tinukod o ang pag-exist sa simbahang Katoliko mong bugat na proyba na ang Ginoo wala ay landong siyang pagpamaka na kining simbahan na Katoliko mong simbahan na iyang gitukod sa Jerusalem niadto sa Roma o nakaabot sa Pilipinas niadtong 1521. God bless. Mayong hapon kanatong tanan hinaot para langinan kita sa Ginoo niining mong public debate o mulikon ang atong pagtuo na Katoliko. Palakpak ka na kanina. So, dagang salamat Mr. Paul San Pablo Alima sa imong rebuttal speech sulod sa 15 minutos. Before ang cross-examination, gikan sa Jerusalem Church of God, Seventh-day Sanctified, but lang ako na ibalik ang ilang ikasabutan. Na during presentation, walay panghilabot si Bisan Kinsa apil ang moderito. Bisan pa argumentum ad hominem. Dili ako mangahas sa pagsupak sa ilang ikasabutan. Pero sa tanang debate nga akong i-moderate, mga dialogue, naningkabot ko nga dili bias o ako ka nagibuha. Pero ang usa sa mga magdilibati, nakadugog ko nga bias, a fallacy of non sequitur. It does not follow. Kaya naningkabot ko na sundo ng ilang kasabutan o diha kumuagi bisa Katoliko pa o dili sa ilang ikasabutan. So daghan ang mga fallacy according to argumentation na debate ni Africa. Daghan po ang mga argumento. Mauna na hoko na kita na naminaw makadesign o mga kapon tungkol kay dili man kini panagpangit, panagtigi sa kasing-kasing kundili sa rason, dili sa orator, dili sa kasing-kasing. So, ako kining ipanayag para mahapsay ilabi na panahon karon sa cross-examination. Na kung pananglit, agya question 1 minute, kung iawa pa maabot ang 1 minute, gusto na niyang patubagon, so iya ka na nga jurisdiction. Huwag mo tubag, so kinahanglan nga 1 minute. Pero kung gusto siya na mag 1 minute before ang iyong question, pwede siya maghimog premise before ang question aron musubay sa usa ka minuto matag pangutana. So manghinaot ako nga ato kini na klaro nga ato igo lang nagpatuba o adunay pangutana before ang cross-examination o kung sa kunoy sunod human sa mga summary. Ah, simple, magkumusahay human sa summary pero na ay nangutana kung pwede ba daw magutana ang taga-gawas. Huwag akong gingnan
nga basig na kay oras sa open forum, pero i-address ninyo kung asa mo mangutana. At ito ba mo mangutana kang Mr. Alima o ito ba kang Miss Papa Papilyero? So, kinala ninyo i-address, sulti nyo nga. Pero di pa wapa mataan na time. So, atong sugdan ang napulo kabinuto na cross-examination nga ito sa presentor gikan kang Miss Papilyero. Ma'am? Sige. So, again, no, tamatuoran lang ginang atong ipagawas. Sumala sa ganang kasalatan. Kay magdugang, dugangan sa silot, dugang magkuha, walay right, masulod sa kingarian. Now, question. Kaning Church of God dun sa inyong Catechism of Catholic Church na nabutang din, capital din ha, Church of God, i-deny nini mo or dili? Di, good madam, kanang Church of God din ha, kanang gitukod ba ni Kristo? Kung ang gitukod ni Kristo, o gino pong giingon, ang Katoliko man, di ba namin na mga Greenland, yung kaya, oh, grateful, si Jesus Kristo dito, ang tukod sa Katoliko, sumala sa kunadunggan. So, one na yung contradiction, na kanang Church of God, refers to Catholic Church na ibang nadungog o ibang pong gitubag ay nagtukod mo si Kristo. Nga nung din yung Roman Catholic Church ang gubutang ninyo din yun. Nga nung Church of God, kapital pa dyan. Basta kang kapital, Mr. Paul. Proper noun or common noun? Proper noun refers to the church founded by Christ and according to the evidence, imunang napaminawan kanina, huwag miingon ka nga, nadungog na ko Mr. Paul na nagtukod si Kristo. So, either Church of God, Church of Christ, Church of the Living God, Church of the Firstborn, Church, kung sa parang church, Church at Judea, Church at Rome, isa lang na siya ka church refers to the church founded by Christ na maon niya ang Roman Catholic Church na imong nadunggan o imong gitubag ay nagtukod mo si Kristo. Sunod pagkatan na. So, meaning, wala kayo mabasa sa Biblia. Unsa dayon ang one, Mr. Alima, adjective or noun? One holy Catholic apostolic. Descriptive adjective or noun? Noun kung ipangita din, Mr. Alima. Ang noun. Holy one, comma, holy, comma, Catholic, comma, apostolic, church. Objection, moderator. Ang akong pangutana. Wakan ito ba sa akong pangutana? Adjective or noun? No, no, no. Direct na pabag ni Sir Ima. Kaya dili man, kategori ka lang ang pangutana. Kung kategori ka, matubag ko. Baka ka na piyanan. Lagi sa, paminaw lagi. Paminaw. Wala di ka lang, iparimahin baga sa... Hindi naman ang gagana mong God. Di man ko ka matubag o direct. Di. No. Ako lang ba? Simple naman tayo. Nakay ka nang i-explain, supporting explanation, mamili mo na ka. I-qualify na yun ako. Noun or adjective? Wa man ka magingon na capital mo is small. At pagkaroon ka na yung pangutana. Para di ko ma-qualify, para di ko masimpiyan sa pagtubag. Kung ang imong butibasabot, capitalize, gibutang ka small letter, one, comma, holy, Catholic, apostolic kama, kung small letter na, that is adjective describing sa Church of God na nasa Bible or Church of Christ na kananga church, according sa admitted facts na ito, niyang kumbaya ka na ang Roman Catholic Church is one and the same sa one holy Catholic and apostolic church. Kana siya descriptive names. Meaning the noun? Ang noun, katong capitalized. Okay, sige, pagbogang pangutana. Yes, proceed. Katawan sa Diyos, people of God, Ecclesia, noun or adjective? Depende lagi na kung small o capital. Okay. Pag small letter, ekaleo, ecclesia, meaning people. Kung sa nga people, mo nang himo niyo i-capitalize. Church, meaning singular, ang iyang gi-refer, o ang simbahan, isa na magandang simbahan. Bahalang tawag mo ng Church of God, Church of Christ, Church of the Living God, One Holy Catholic Apostolic Church, Catholic Church, Roman Church,
refers na sa isa lang ka simbahan agitukod ni Cristo ug mao na ang naa sa katigisin. Salamat na nag-study na nagsisisi. Please na ipadayon na sister. Basahin ko, sige pamatana. Ako ko naman. Ipadayon na kana pag study na mo katigisin ug bekatoliko kay happy tayo ka makatoliko. Okay, ang ako okay, ang ako ni kasabot ha. Kapital dere. Para mo usab man ninyo. Wa ay mabasa diha. Mr. Paul, basahin ko. Kung mo inong kapital, basahin ko. One, holy, Catholic, apostolic, nga kapital. Kaya ka na yung Church of God, nga na ating hita, nag ipasok pa pa nipasok pa. Kapital na. King James 1611, kapital na. Meaning, there is only one Church of God founded by Jesus Christ, 30 AD. Karon, ano ka mabasa diyang kapital? Basahin ko. Kana laging one, holy, Catholic, and apostolic, descriptive lagi na. Descriptive, ano? Kasi ako descriptive. Gidescribe ang noun na capitalized na church. Na kana nga church is holy. That church, capitalized, that church is apostolic. That church, capitalized, is Catholic. So, kanang one holy Catholic apostolic church, naghulagway na, nag-picture out na ni atong singular church na giingon na mo nga capitalized. Kay adjective man na dapat capital kung naon. Pero adjective man, ayaw ko pangitain na adjective imuunin mo nga naon. Di na tama, pero di na panwisto nila yun eh. Di na ko mapatulog na mo sa high school, na tumuho na yung tinuduan sa ako na imong ipa-capital ayaw mo kayo na tayo. Ang adjective. Okay. Naabay, mahispira ka ani. Naabay adjective na mahimong noun? O yun ako, Mr. Paul, na adjective ang one, holy, Catholic, apostolic, gihimo ninyong kapital. So kung kapital na, Mr. Paul, nahimo ng noun. Conflict ang imong pasabot. Next question, Mr. Paul. Based on Daniel, ha? Ingon si Daniel din he. Isultihan siya sa Ginoo na nag-ingon. Daniel Dosi, may diog siya ngingon, adayon sa imong panaw, Daniel, kay ang mga pulong himuong tinago o tinakpan hangtod sa panahon sa katapusan. Pangutana, Mr. Paul, natago magin na ang Roman Empire. Huwag mo na mag-ulgar sa unang panahon, pero nahimong natakpan hangtod sa katapusan. Uyon ba ka, Mr. Paul, na ang ikaupat kaginharian na universal mao ang Roman Empire? Ang ikaupat nga mananap sa Daniel o dito sa Revelation, kung anak ko na makikulang na yung informasyon, refers to the empire in Rome, na mao ang the sixth power of the world during sa time ni Jesus. Pero madam, i-distinguish ang Roman Empire o ang Roman Catholic Church. Yes. Basi marambol na nimo, basta mayon ka nga Roman Catholic Church, the same sa Roman Empire. Ang Roman Empire, imperyo. Nga niyanang imperyo na atiha ang Roman Catholic Church. And according to the world history, the principal reason why the government cannot permit such organization refers to the Roman Catholic Church to exist. And Nero was the first persecutor of the Catholic Fine. Church. Okay, nadumog na to mga kaigsunan. O yun si Mr. Paul, nga ang fourth beast, the universal kingdom, is Roman Empire. The question now is, sumala sa Daniel, pila na ito gingharian ng universal? Kung naapay gingharian ng universal na nisunod sa Roman Empire? Naa, pito man na sila. Pito man na kalpinta si mananap, representing the seven powers of the world. Ang una na, madam. Objection, moderator. Sige, objection. Kailangan ka magbasa o pito kagingharian ng universal. Iwan na, tudluan ka na. So, seconds remaining time, what is your objection? Okay.
Ito na siya, madam, napakasikaupat. Ang una na, madam, Egypt, Medo-Persia, Egypt, Medo-Persia, Assyria, Grecia, Babylonia, Roma, o Anglo-American. Ang Anglo-American, universal. Kinagaling sila United Nations dyan sa Amerika. Muma na ang last power of all, gani at nakaroon na bilong, kanang ikaupat, kanang ikaunom hangtod sa una, humana na siya past na nag-history. So, kanang ikapito na Anglo-Americano, na ang ilang headquarter mo ng United Nations, composed of many nations around the world, o na ang the last power of the world. Universal kahapon ang iyang status kay lukop man sa tibuok na kalibutan. O na ang tubag sa imang kabutan na. Okay. Pito. Nakabay disulti din sa brana kasulatan na pito. Kung na, nawala. Kung na, mapildi ka. Yes, ato na. Mr. Moderator. Okay. Time of questioning is over. Okay, sa. Pagpapangko na sa sila mapilde. Time check, Mr. Alima. Pasok na na. So, si Beda Bilga po. Humana ang oras sa pagpagutan. So, karon musunod ang summary. 10 minutos na summary sa Church of God Jerusalem 70 Sanctified. Atong paminahon ang 10 minutos na pagbuo sa tadan ng pamahayan. Okay, sige. So balik pa no, sumpayan na to. Mga kaisunan ko rin ang Kristo. Dili dahil tinawag na Kristo. False Christianity niyo ang gituhan. Eh. Namatay Pirnes na ba na Domingo? No. Ang take note, isa na ilahanan sa matuwag na Kristo. Pinamdumin ninyo, inyong Friday, kung mag-death anniversary, fix ang adlaw. Okay, summary na. Yes. Dili kay summary. Jerusalem Church of God, Seventh Day, Madam. Founded by Jesus Christ, 30 AD. Na naman, tumatunga sa simana. Tumatunga sa simana, pauna mo ng paghalan. Before nagmatay si Jesus na CID, kanang submit. Ah, di ba no? Si Mr. Lima, nawala. Dahil na nagbasa ko din, nasa po siya. Karoon na sa siya. Okay, balik pa. Siya. Okay. So we have here, there are only four. Magbasa lang ang Biblia para di tamawala. Ang higyan sa mga kasalatan, upat lang kay Dinharian. Nganong na ay pito? Walay pito. Walay pito. Pagbasa mag Biblia. Ana ni siya, ang ikaupat kay Dinharian na universal. Maunay ni Gahom ha, sa panahon ni Jesus. Ingon sa palang kasalatan, mahimo na yun di ay, na maputi ang itong na anang itsupihanon. Dili oy, mukalit lang tahay. Ugon sa ilang nadan ang espiritu, no? Maulit ang gahom. Ang mananap na mapintas, uyon si Mr. Eli Matagaina, na ang ikaupat na ginari ang Universal Roman Empire. Diri, Tiribong One, makalilisang. Kani siya ang nahitabo sa panahon ni Constantine the Great, mo ito, nagnaisin ka siya ni Tisha, iyahang ilegalize ang sandi. Siya rin nag-ilegalize sa, naaman sa history. Basahan niya ang history. Bisan pag-aha ka ng history, mauna yung magawas. So panahon na ni Theodosius the Great, kanasin Theodosius the Great, sumpay na ha, Roman Empire na, nabahin ang iyong ginharian, kang Honorius o kang Arcadius. Si Honorius mauna ang Western Empire, mauna ang Roman Empire, o katong isa, katong Byzantine Empire, birana siya, humana ni Pako, na fall ang Roman Empire, na ay great fall. Diha na nagbahin-bahin ang gingharian ni sa ikopat na mananap na mapintas, na himong 10, walay 7, walay 7 na 10. Ang nakitabo ng katong pito, ay katong tulo, na ipot, na black up, ang tanaw ni mo na ay mga priest na na-convert. Maulay na itabo, no? Na na-black up sila.
sunod mo ni Sister Dashus under niya. Panahon ni Justinian, mauni ang katong pag-convert ibali daw sa pagan Roman Empire to Holy Roman Empire. Imagina na ha? Diri pa si Ginoong Jesus na to. Diri pa nag-declare? Wala ko ng sultihan na ha? Wala ko basihan na. Di lang natin makakita. Diri pa na na-declare na ang Holy, ang pagan Roman Empire na convert daw. That okay, ani siya, online naman dito, no? Digitized na ta, technological world, mauni ang nagpamahayag. Pero di naghanap rin, oh, ang papasi, tinuot man, ang may tabamanggod, nag-aabot pa, di dalag Christianity, no, di ba? Wala pa kailain na, wala yung kailain mapasanginlan mo itag, false Christianity, bilin mo mo ma, tanag ikaw mapasanginlan ang mga Muslim, mo ka sila ito ni Ginoong Jesus, bilin mo mapasanginlan ang Buddhism, kay bilin na sila ni Ginoong Jesus, buhara kita ang ato ang panawan. Ang false Christianity na wala lang gitala sa Roman Empire ng mga court peace na diyunan ni Sir Paul na mawag ikaw pat naman anak na babintas diri na gitala ani human pa ni duha na nag-rise ang papasi until such time na hangtod na ni abot din he. Okay, wala na ako napil sa kuang presentation. Hangtod ni abot sa panahon na ato bitawang tangko payos na di ano siya ni Napoleon Bonaparte, mauto siya na vacuum ang papasi. Mauto yung panahon na na-freedom of religion. Imagine na ninyo ha, it implied that there's something wrong with the past. Na naman, unya, wala ba ilain na nagdominar ang Roman Empire? So, wahi ba Lord God na naagi pag-control? Kaya kaya political, dinhinatanan, basahan ninyo, eh grabe kayo na, oh, panahon ni si, Council of Nicea, tanigit kanan, control by papasi ang political. Pwede na yun na, church and state, nagpamatood lang na na ang Roman Catholic Church didala sa mananap na mapintas na mao ang itatot bis. Iyon tali ha, takpan ang mga panahon. O kini, mahibaluan sa katapusan. This is now the time na mahibaluan nato. O kinsa, di ay ang na-control universally sa ito nag-iingon, Revelation 17, ang babae ni lingkod, bigawan na babae, namatay ang mga tao, nagsulong ang scarlet and purple. So, since we are running out of time, naghanay pa yung kaita, bilik pa igog yun. Na naman, nakita na ko si Mr. Paul, bihara siya mistake, na naman, kung matuwag ka nga iglesia sa Diyos, isang asa ka muli-muli po, madoktrina mang ka, matistimony man ni Ginoong Jesus, mailhana man ni Ginoong Jesus, ay ulo-ulo si Ginoong Jesus. Diba? Ang bana mo ulo sa asawa, maingat nga si Kristo ulo sa iglesia, sa ulit siya mo manuluwas sa lawas. So, klaro dito tayo no, nga ang mahitabo, mga deception. So, mani siya ang mahitabo, no, nga ang Old Testament, mani ang daughter of Zion, mani kami, duha man. So, meaning, ang katupong naas ng Revelation, duha po kababayo ko ng iglesia, katong nakatunog ani, o kami ni. So, mahitabo pa pa ni, wala minawala sa Jerusalem. Kaya ang Church of God, diila nga katong first nga Nazarene. So may tabo nga na-convert si Apostle Paul sa iglesia nga naa sa Church of, sa Kuan, sa Jerusalem, kay mo may hanggilutos, dito siya napagsakop. So Jews who were made an alliance to Romans, yung duman na to, sila nagpatay sa kunang ingon. Kagtong mga ni alliance, mauto, mauto ingon na, ang Roman Catholic Church is a mixture of paganism and kaning Christianity. Kaya gidala-dala manila ang gingharian ay ang ngalan ni Ginoong Jesus. So, mo niya itong gingon, mo sa Revelation ha, woman clothed with a sun, itong gingon na ito, the moon under her feet, duha ni ka klase nga iglesia, on her head is the crown of 12 stars. So, tanawin ninyo, ani, ang Roman, nga mo ni kami, wala may, di ba? Usap, mustik magigit sa barangay kasulatan. Church of God ang pangalan. O yan si Mr. Alima. Jerusalem, mawag itong tunganan sa tiyel. Ni Ginoong Jesus, seventh day. Bisag papahang kamagdibati ni Sir Paul. Why na-change kira ng seventh day? Okay, incorporation organization man. So, wala yan. Wala yung magkabalhin. So, kani siya ng Roman, wala na siya na Paul, wala siya na himong Roman Empire, wala na convert. So, mani siya no, the fact that the second woman drunk with the blood, meaning to say, duha ka woman, nag-lutos mo, ang woman na isa, meaning iglesia, na nakisakay sa universal kingdom, maunay nag-lutos. Powerful sila man naman, ginala sila sa politician. Shows clearly that the two churches were different. Existing na we are existing together. Itabo na nilang kanatuhuran. Ipatay lang sa tibong mga kalawasuran. Universal deception. So na ito, bumapani siya.
1 minute. Okay, adorn with gold and precious stones. Tanawan ninyo ang kapitan sa Roma. Precious stones! Dato! Ang inyong church! Pero gingon, walang dato na makasunod sa ginhurian sa Diyos. Gingon din eh, one possess with gold stars kanina, the other wearing inscription, mystery, Babylonian the Great, the mother of harlots. Gingon mo, ang Babylonia, mao ang Iraq, wala ba yung seven hills ang Iraq? Naarangat niya sa Roma. Therefore, ang Roma din ang ipasabot. Mamaw ang mother of Harlot. One was drunk the blood of the saints. Meaning kasi, yung ingon yung Mr. Alina kagayina, Roman Empire daw nag-persecute. Pero sa baran na ang sulatan na another woman, another church, na nag-put sa mga blood, sa mga martyr of Jesus Christ. Ang isa, mao'y nag-lotus, driven by, mao'y nag-persecute. 1,260 dugay kayo na. Thank you. So, atong pagpakan si Miss GDB Papiriero sa iyang summary. So, iyang ipadayat ang mahitungod sa Jerusalem Church of God Seventh Day Sanctified. So, karon 10 minutos ng summary gikan sa Roman Catholic Church pinaagi ni Mr. Paul San Pablo Alima. Daghang salamat, Mr. Moderator. O daghang salamat, Madam GDB. Nga nahuman ragyod ang imong napakyas na pagpamatuon. Niya naman ko sa summary period. Kung iniyong tanawang si Mr. Si Madam GDB, niyan ni siya aron kuno pamatud-an ang proposisyon. Pamatud-an ko si Madam GDB na ang Jerusalem Church of God 70 Sanctified with decision number 00010153434 mauni ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Nakadugog ba mo nga na siya ipamatuo o gamit? Saan mo na, Madam? Di man ato malimbungan ng publiko na wag yun daw kayo kapamatuo. So, moingon ako. Nga si Madam Genevieve napakyas kayon sa iyang tulo kahugna na pagpabarog din eh. Ang iyang mga argumento mura kini o tiroplano na wag yun katuod kung asa mo landing. Daw sama kini sa barko na wag katuod kung asa na pirmodunggo. Daw sama sa langgam na huwag yun siya katuod kung asa dapit mo mutugpan. So in short, napakya siya sa iyang pagpamatuod sa iyang proposisyon na ipamatudan. So din ko sa akong pagpamatuod. Ang akong pagpamatuod giproibahan sa Biblia, giproibahan o referensya. Nga unsa, nga si Kristo nagtukod yun. O nagkauyon kaming duha, nagitukod ni Kristo sa Jerusalem. Sa diyan gitukod sa Jerusalem, Mikaela Teatibo Kalibutan, maunang nakaabot sa Roma. O sa Roma, Mikaela kini sa tibuok na kalibutan. Ang Katoliko, Madam Genevieve, ang sakto na nakaalain sa history and roadmap of the church. Kaya gikan may Jerusalem, niyan to may sa Roma, o sa Roma, may kailap sa tibuok na kalibutan. O dili na imaginary conclusion. Ang iyang manggon mga pagpadayag, fallacious. Gitawag ka na sa mga logician na fallacy o imaginary conclusion. Di ba si Christian? Disco-disco-sian. Kami ni. Nag-imagine siya. Nawa siya i-present na kalikunan o substantiate na kana sila, mao sila sumala sa ilang kin. Kitang Katoliko lahi man. From Jerusalem to Rome to the whole world, naaman na ebidensya, historical. Naaming simbahan sa Jerusalem. Naaming simbahan sa Roma. O mato sa history, ang headquarter sa tinukod ni Kristo sa Roma i-establish.
o until now, makita ang ebidensya na existed yun ganang simbahan na naakaroon sa Roma. Karon ibutang na ako na sa imo, nitliman ka na kami Jerusalem Church of God me. Pero kung imo na itrisbak, ikan na sa Amerika, ikomisyon lang sa mga Amerikano. Actually, madam, huwag yun itugan ang kamatuuran. Nang nagtukod ni anang Church of God Seventh-day mao si Gilbert Cranmer. 1931, ang Seventh-day Church of God sumala sa libro ni mong ibasa o imo nang giafirma na si Andrew Dagger nakadaog sa botasyon na siya ang ipada sa Jerusalem in order to establish a church in Jerusalem. Sa ato pa, gikan sa Amerika, niadto sa Jerusalem, 1931 pa. Kung huwag yun mo itugan, kinsa inyong connection sa Jerusalem sa first century na nakaabot o pagadian. Niabot inyong Babylonia, niabot agang Iraq, ang pagadian imong ikalimtan. Mao nang imong subject matter according sa debate na kining narehistro sa pagadian, mao nang imong proposition, niabot inyong Iraq, Babylonia. Asa naman ka na suri-suro in tao na nag-ibong argumento? Muna nga, I'm sorry, na wag yung kakapaparo. O napakyas ka sa imong pagpamatuod. Muna next time, kung hagit-hagit ka sa mga CFD, pagtuon din tao ng taro. Pero hindi ka maulawan ay nakataya ang imong dignity as deep-in teacher na sumala pa sa libro sa deep-in ang natukod sa Katoliko mo si Kristo. Huwag na niya magungkag. Nagtutlo ba siya na naay nagtukod sa Katoliko kani si Kristo? Wala. Iya ginong giingon na nadungog dito na ko God Paul na ang nagtukod sa Katoliko si Kristo. Salamat, sister ha. Naminaw ko na ikaw. Di ba nilang siya? Nadungog ba na imo? Sumala sa libro sa detet na diha ka na bilong na institusyon na nagtukod sa Katoliko si Kristo. Nadungog na ko God Paul. Kinsa may nadoog di mo nagtukod sa Katoliko? Si Jesucristo, palakpaka na to, si Madam, na nadoog yun niya ang kamatuoran. Bonang hinaot na kung kita makadungog sa tingog sa kamatuoran, dili na to pakiahon ang atong kasing-kasing sumala sa Hebreo Kapitulo 4, Versikulo 7-9. Na kung atong patikahon ang atong kasing-kasing luyo sa nagbuntaog na kamatuoran, ikaw na Madam ang manubag sa Diyos, insa ang Diyos sa kamatuoran, kung din mo dawaton ang kamatuoran na itong ipresenta din eh, meaning mong public limit. Monang mo pauli ka karon, hinaot, kung sinsyakon ka, kung tulisukon ka sa imong tanlag, na di yun na to pwede na ibalibaran ang kamatuoran na atong ipadayag din eh, na wag yun nimo mabungkag bisang gamay. Monang wag yun ko maglisod, Madam, sa atong presentasyon, kay wag yun gamay nga tatsa. Wag yun ka gamay, bisan akong hinapay, wag yun mabungkag sa mga falasyos ni mong argumento. O, hinaot o sa kinikalison, labi na sa mga non-Catholics, higug manamo kamo, luyo sa inyong papangatake upang hagit ka namo. Kaming mga CFD, dili namo kinaiya namang hagit. Apan kami nga hagit. Balikon ko, dili namo kinaiya nahagiton ang uban. Apan nahagit kami. Ang amo rang rule, dipinsahan namo ang simbahan. Monang niya ako karong kahaponon aron dipinsahan ang nagtuntaog na kamatuoran na wala gay bisan gamay na tatsa kung sami nagpabiling nagbaro ang atong mga ebidensya na nadugog ni Madam Gonza na ang Katoliko tinukod ni Kristo o napakya siya sa iyang pagpamatuod. Hinaot kitang tanang na niya din eh dili nato pagahion ang atong kasing-kasing. Daghan ang mga dili Katoliko na namalik sa simbahang Katoliko o usanan ni anak Madam ako. Wala ko mahimugso ka Katoliko. Mahimugso ko sa laing tinuhan. Akong gikontra o giatake ang simbahang Katoliko. Apan wala na ko pagahia ang akong kasing-kasing sa dihang nasayod ko sa kamatuoran na kining simbahan na akong gipaningkamutan na akong lumpagon mo man di ay ang simbahan na gitukod sa akong ginungsu Kristo. Lain pa si Pantamik
na ilado sa social media ng mga atake sa Katoliko, daghan ng mga blacks iyang giatak ang simbahang Katoliko. Pero salamat sa Dios, ani ana usab siya uban kanato nagpasako sa tinukod ni Kristo ug doy amo pagampo padam sama sa pagampo ni Jesus. 17:21 sa Juan, Father, may they be one. Hinaot padam na sa imong panaw sa pagsusi o pagpalaom sa kamaturan ang bilisyo sa langit mulamda kota diyan ang imong kasing-kasing na sa ulahi dawaton nimo ang kamaturan ng simbahang Katoliko na among ginipinsahan mo ang simbahan nagitukod sa atong Ginoong Jesucristo o dili ka ng imong gipasakupan na pundok na narehistro lang niadtong 1981. Daghang salamat o dalaygon ang ating Ginoo. Daghang salamat Brother Paul San Pablo Alima sa imong makusganon masinggiton may sugon nga pagpabarog sa imong proposisyon nga imong gibarogan nga pabatuntan nimo na ang simbahan Katoliko mao gayod ang tinuod ni Kristo. Daghang salamat usab Ma'am Genevieve Papeliero sa imong pagpabarog matinud-anon o kinasing-kasing nga pagpadayag mahitungod sa Jerusalem Church of God Seventh Day Sanctified na mao gayon ang simbahan na tinukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. So ana-ana kaninyo ang pagtimba-timba. Ipasa na ako kini kaninyo o manginaot ako na adunay at unakutlo ni mao panagtakpo panagtigi sa katarungan sa prinsipyo dili sa kasing-kasing. Tugod kay silang duha, magpabilin sila na magpadaya, sumala sa ilang nakatunan sa paghigugma. Bisang nagkumusahin na mo, Brother Paul, ako kang hangyoon, magtindog mong duha, dito, kung niya magkumusahin. No praise to God, ma'am. So, nagkakasakit. Sa duha, ka mga magdiribati. To make his message known.